ang timang ang ilang sawahan sa ilang lantugi mao kini pamatud-an ni Brother Ramin nga si Jesucristo mao si Satanas ginamit ang Biblia o mga referensya niya pinirmahan ni Brother Ramin o ni Brother Efreniak Pilipina o niya kini inyong upos nga alaga si Jeffrey Kiliosa mao kini mo moderate as moderator karong ilang debate. O niya, dili ta magdugay mga kaigsunan atong sugdan. Ha? Atong sugdan kining atong debate. O niya, kitsa may atong mukuhan sa time ni. Ito Atora dito ang kuhan. Time sige. Nya. Wala lang ang pwede mo kuan kanang unang barog dusi lang. Ha? Dusi ba ka minutos? Dose Ya, pagka ikaduhang barog, 10 na lang. na pag yun Duha mo rin. Pwede ba una ikaduhang barog niya ang kuan ang kininay ribatan pagkatapusan ba? 3 minutes. Sa to pa duga-duga ni man mga Hindi, 3 minutes ang kuan. Kausa na di. Di nakabaw si Efreniak. di ang di siya primero ikay mo kuan niya siya monigar O, 12 sana. ano Pag ikaduha, 8 na lang. o na, pag ikaduha, siya naman sa may sino man kay Nama. Mana yung style? Tosta na yan. O, tustan na parang tagwag ka na sa original yung kawan sige tustan. O niya, 3 minutes nga ribatan. primero 12 sunod ang ibatalan Anong katapusan ba, Oh. 10 na lang. Pero kanang ikaduhang barog ba? Sige, Barog Japon. ako. Dili, 10 na lang. okay 12 Gs kada ika Dosi 10 niya. Ang pangutanan ko ba, 10 minutes gina. sige sige Yan siya pa. Sige, ikuan sa ako. I-plasta na tanan. ato na naman yung inyong kuhan, inyong pirmahan, kanya, subdan na yan nato. Ang mga rules dahil, hindi na lang to. Ano, bawal man tayo sa mga rules. Yeah. Sige. Ah, Basta okay. kayo wala Dili mo salga, samtang nagkuhan pa, nagtabi pa rin primero. kanang yes or no, kinanglan patubag na yes or no. Kanang kuhan. Pwede mo qualify. Oo. Pwede mo qualify. Anong din yes ka ba, anong din no ka. Dili niya, tag 1 minute yun, kung mahimo, 1 minute, una pa mo, kuhan. Una pa mo kanang proceed. Proceed. Okay. Kanya, atong sugdan ni atong debate mga kaigsunan, atong kuhan ni Brad Ramil Rodrigo sa iyang pagpamatuod nga si Jesucristo mao si Satanas. Sumala sa Biblia o mga referensya. Kanya, ang atong oras, atong sugdan, time starts now. Sige. Mayong hapon ka na itong tanan, mga nasud, kitang tanan nasud, yan nas gawas. Dalay ko ng ngalan ni Ahaya El Shaddai, o uban siyang bugtong anak, Yeshua HaMashiach. Ang tema na mo, akong pamatudan nga ka na si Jesucristo, mauna si Satanas niya. Sa ilua po ha kay, murag magkapasakit mako ini, pero sa pulong lang ni. Ya, sige lang, salig lang muna ipriyan na iyap dilipin niya kay skrimador man eh. Mao maning managdang mag-atake sa sugod ako. Sige. Ang Matthew City 15 nagkanayon. Kinahanglan magbantay kamo sa mga mini nga propeta nga moanha kaninyo nga managsakop sa pagkakanero apan di ay sa sulod nila sila mga lubo nga manunukob. Mo ni nahitabo ni Satanas aron makaduol siya sa mga karnero nga magkatawan siya Elohim. Maskara ni siya kanang laksot kanigan sa Satanas o dagway sa Satanas ba pero aron makabiktima siya gamaskara ni siya mo na nga ato sang liliyon si dagway ni Satanas
o pananglitag Satanas gyud siya magpakita. Di siya kailad, no? Pinadayag do si Nuibe o gitambog ang dakong dragon, ang bitin nga karaan. Ang ginganlag yawa og Satanas ang maglimbong sa tibuok kalibutan. Mauna sa 9. Pero galing ka sa 3:4 sa verse 12 sa pinadayag, o dihay usa pa kalaing tilimadon nga nagpakita sa kalangitan nanawa usa ka dakong dragon nga mapula nga may 7 ka buok ulo o napulo ka buok sungay o 7 ka buok purong-purong diya siyang mga ulo. Ang iyang ikog misapupo sa ikatulo ka bahin sa mga bituon sa langit. Imagine na ninyo, dragon po ito'y ulo, napubog sungay, dako kayo ang iyang ikog, kay musapupo man sa ikatulong bahin sa mga bituon. Muna yung mapakita sa tao, di na si kada. Nga naman, sa iya lang nga Satanas, kaaway mo ng Satanas. Di kada. Muna si Satanas karon gamas kara, wapo na. Asang basa? Isayas 14:12. Naunsa ang pagkahulog mo gikan sa langit, o Lucifer, anak sa kabuntagon. Sa King James Version ada walang nakuok ba? Tapos bili siya kabugaso ng hubad niya. O Lucifer, anak sa kabuntagon, naunsa ang pagkalumpag mo kadto silta, nga ikaw man unta ang nagalumpag sa mga nasod. Wapo na usa na siya ka bituon or adlaw nga masiga kay kanang bituon adlaw na kanang adlaw bituon man na. Nindot na, mo na nga, makailad na siya. Mo bitaw na nga sa ikaduhang Korinto, 11:4, tuog bon, mingon dire, ikaduhang Korinto, 11:4, kay kung adunay mutungha na magawali, o Gisu nga lahi, sa mo nagikawali, o kung inyong pagdawato ng Espiritu nga lahi, sa inyo nang dadawat, o kung inyong pagdawato ng mayong balita nga lahi, sa inyo nang nadawat. Maayo kayo ang inyong pagtugot niini. Kinsa man yung lahi nga Yesua? Lukso ta gamay na ambog ta 13 nga res 15 bersikulo ni siya sa ikaduhang Korinto 11. Kay ang maong mga tao mo yung mga apostoles nga mini, mga magbubuhat nga malimbungon, nga nagamaskara silang kaugalingon ingon nga mga apostoles ni Kristo o kinidili Hinoon ni kay bulong. Kay bisan gani si Satanas nagamaskara man siyang kaugalingon ingon nga manulunda sa kahayan. Usa dili kay bulong kun ang iyang mga sulugoon magamaskara usab sila kaugalingon ingon nga mga ministro sa pagkamataron. Kining lahi nga Yesua mo na Hesus Kristo. Pero ibahan na to. Sa unang Korinto 14:10, mingon diya nga matag pulong, mahubad na ngadto sa lain-lain tinulungan. Matag kanang ngalan pulong man na. Doon na tumbas nga hubad, lain-lain tinulungan. Pananglitan, arita sa original na yung ngalan, kanang inyong igog sa Kristo. Yeshua HaMashiach na siya. Kanang Yeshua HaMashiach, Hebrew na siya, ang binisaya na. Yeshua gani kaluwasan, HaMashiach ang dinihugan sa tupa. Kanang dinihugan, mao na ang kaluwasan. Mao na siya, imuon imong gamay kayo nga praise, no? Unsa man ang dihog? Salmo 133:2. Ang dihog, usa ka tawo bubuan sa balang lana, nya seremonyas na siya nga mahimo siyang pare o hari. Mao na dihog. Aron naritas Hesus Kristo. Ang Hesus Kristo, kung moari ka na, kung atong basihan ang ining gitawag na to Chambers Encyclopedia, New Revised Edition, Volume 4, page 267, gingon diri forms of the cross in allied symbols, mga lain-lain formas cross, o ang iyang mga alyansa ng mga simbolo, 1 to 11 kasi klaseng cross, alitas 11. Ang iyang naw nga ni X, nga ni haligis tunga, atong basa, di ka 11, gingon diri in Greek, Jesus Christos or Jesus Christos, nga sa in English pa, Jesus Christ, found at Dominus Flevit. Puros din ng Hesus Kristo. Unya, kining matupapod sa nailibro nga kanang nagsulat nga usapod ka banggitan magsusulat sa iyang libro, mingon siya, kuanay siya,
sinuwat ni Alexander Hislop, page 253, ang ngalan ni The Two Babylons by Alexander Hislop, gingon diri. This gives a new and darker significance to the mystic tau or sign of the cross. At first, it was the emblem of Tammuz. At last, it became the emblem of Titan or Satan himself. Siya, ang timaan sa cross, sa sinugdan, simbolo kini ni Tammuz. Sa katapusan, nahimong simbolo ni Titan o kaha ni Satanas sa iyang kaugalingon. Sumabasa na. So, kinining klaro kayo, ang kinilay si Isu Kristo, dili si Yeshua Hamasya ka, kay Yeshua, dinihugan na, ng Kristo, kay Kuros na. Kung magsimba ka, Diyos, sa ito pang mini nga Diyos, automatic na. Basta dili urig nga Diyos ang imong o Elohim, ang imong simbahon, automatic na simba ka ni Satanas. Asang basa? Salmo 106, Salmo 106, 106:36. O mingalagad sa ilang mga Diyos nga nahimong litag alang kanila. Oo, gihalad nila ang ilang mga anak na lalaki o ang ilang mga anak na babae ngadto sa mga yawa. Niya, utruhan na to. Unang Korinto 10:19-20. Unang Korinto 10:19-20, bingon diri nga unsa man nga akong buot ipasabot, mauba nga ang kalanon tinuod gayud di ay nga nahalad ngadto sa mga Dios o nga aduna gayud di ay ing tinuod nga Dios dili inunua. Ang buot ko ipasabot mao nga bisan unsa ginahalad sa mga hintil kini ilang ginahalad ngadto sa mga yawa o dili ngadto sa Elohim. Dili ako buod nga kamo magpakigambit ka ubas mga yawa. Sa ako pa, mini nga Diyos ng imong gisimba, dili tinuod nga Diyos. Automatic ina gasimba ka sa yawa ni Satanas kay ang pangus mga yawa nasa pinadiagnosis 9. Pangus ta ng yawa, ang dako kayong yawa nga mao Satanas. Pinadiagnosis 9 mo na nga. Kining nakita na mo nga kini si Kristo. Maunay giingon dito sa ikaduhang Korinto 11:4 nga lahi na Yeshua. Manong lahi siya nga Yeshua kay ispoko mo na gikan siya sa Jerusalem. Mga Hebro nga sinuwat. Na ako ipakita ninyo. Pilmiro na Yeshua Hamasya. Gilansang siya sa posting nga kahoy, gapunpon ang iyang gamot. Paggawas pa sa Holy Land, Israel, pag-abot sa Roman Empire, nga nahimong Katoliko, gihimo nilang Jesus or Isos, nga mi, gipakapinado dyan na pa di Kristos. Kanang Isos o Kristos, lunlo na kuros. Gadupa na. Mauna nga kini si Iso Kristo, muna siya ang lahi nga Yeshua. Unsa may gingon sa ikaduhang Korinto, ang buglang tagamay, 3:15. Kanang lahi nga Yeshua sa ito pa Jesus. Kaya nalahi naman siya. Mauna si Satanas. Mauna si Satanas nga usa na kamasiga sama na sa hayag na manulunda. Nya, lahi nga Espiritu, lahi nga Ebanghelyo. Basta kay lahi yun ang iyang lahi yun siya. Sumuna siya ang lahi nga Yeshua. Kaya ang Yeshua ang ito. Yeshua meaning kaluwasan. Mingon na ganigag, Jesus Kristos, lunlon man na kuros. Ha? Lunlon kuros na. Muna nga, pila na ang kuhan? Pila na ang Maybe pa. 9 seconds? 9 minutes na. 9 minutes. Okay. Sus, daghan din tayo ka-istorya, ani? 1 minute na bilin. 1 minute na nabilin. Di, parang na-JS pa man ay mga 9 minutes. Ano si de? Lucy man. Sa ito ba? Jason na lang ako. Ako naman. Kapit na JS. Okay, Jason na. Mo ito nga. Mo pa tapos lang ko. Kining sa Ezekiel 6:4 sa Ezekiel 6:4 unya napod sa Leviticus 26:30 kining pagsimbag Diyos nga adlaw gidungtan gina
sa labang magagahog. Mo na nga, kini si Isu Kristo, mo na siya ang Diyos-Diyos nga adlaw. Ha? Nga ang simbolo na krus. Oh. So, Time. ato na lang tapuson. Okay. Natapos na ang unang barog sa atong affirmative side nga mo si Brad Ramin Rodrigo. Onya, ari na ta sa question and answer. Balik 10 minutos adto ni Brad YD. Siya mo yung question mo. Mo tana. Excuse Mr. Monitor, ato sa mga recognize ng mga viewers. Ha? Kaya ba sa Sige. ato sa masawang kasi ko mga tanah. Sige. Eh, sayang mag-gawa nila ba? Atos ang i-recognize ang atong mga viewers karon sa internet. Ni-join na to, Brother GQ, si Tunet Talio, o si Rewel, mong amigo, Carillo, sana Celebrant, join sa Gikas Gawas sa NIC SDA. Sunod na sa message Rewel, Carillo, Celebrant, kung patunayan na nakasana si Kristo using Bible sayop na daan siya. Dili na siya ang patulan kay ang mga mangmang ng sala sa mental hospital. Walo. Nangyari ko. Pero kanya na kumiyan sa Bicaramin kay. Sunod, Rian Puentes. Yung mga amigo Francisco sa Sapak Bible Baptist. Ito amigo. Nayabag naman na si Robin Ruta. So sana. Yeah. Sundin ninyo. Erwin, Giyabag ba? Join o si Ricardo Sator. Damilain, Warben, Baita Abaw. Mayong hapon, mga igsoon, Happy Lord's Day, kumbati ba ni Wendy? God bless watching here from Zamboanga City. Nya, dali gugtas ni Join Usap. So muna ang usa sa mga Mr. Monitor kung nabasa niya. Sige, agad ko niyo. Padayon na ta sa atong question and answer. Si Brad Efren, mungutana og balik 10 minutos ngadto sa atong affirmative side nga mo si Brad Ramin Rodrigo. Time starts now. Salamat kayo, Mr. Monitor, Brother Chikyo, kay Maydin Monitor, by the way, mga isa si John Maramidan daw mamtunga kay Gawan ma. Sa kaway Ginoo ba? Chikyo, dili ni one-sided. Unang pangutan na Brad Rodrigo Ramin, base sa tema atong ipirmahan diri sa bisag video. Kaning imong pag 10 minutes affirmative speech mo. Imo running personal nga idea o dili? Yan to ba? Personal nga di idea gani imo ra kung galing huna-huna. Naman ko'y mga sources nga kasaligan sa mas encyclopedia, Biblia mismo o kining uban pang mga libro nga gisuwat sa mga malamong tao. Muna gibasihan ako gitumpi-tumpi. Muna bang NBI nga maglikom siya mga ebidensya itumpi-tumpi matumbok og kinsa ang kriminal. Okay. Hindi na si Kristo mo kriminal. Sunod pangutana, matod pa nimo nga dili nimo personal nga opinion. Base premise ko Mr. Monitor sa 1 Corinto 4:6. Kailangan nakasulat sa banal na aklat. 18:30 sa Salmo, Proverbs 30 verse 5 to 6, ng Word of God tinuod. Where can you read in the Bible, Brad Rodrigo Ramin, that Jesus Christ is Satan? Specific verse, Mr. Monitor, ipatubag. Kaya itong tanaw kung makatubag ba? Niyang tubag. Duhan ni ka sources kay ang ipirmahan niya tanawa na gud. Referensya o Biblia. Una, ari ko sa para na ko niya, ari ko sa Collier's Encyclopedia Volume 21, page 362. Gingon dire. The Christians throughout the Roman world, therefore, had ready to hand a significant day on which to commemorate the resurrection of Christ, the Son of Righteousness. Sabi siya, pakiling tumoy, ni Kristo, ang adlaw, kanang adlaw nga musilang ba?
sa pagkamatarong. Lita po adlaw. Adlaw si Kristo ha. Niya kay diri sa King James Version. Kini si Satanas adlaw man ni orbiton. Mingon diri sa 14:12. 14:12 ha sa Isaias. How are you fallen from heaven? O Lucifer. Unsay binisya sa Lucifer? Masigang bituon or masigang adlaw. Kay kanang adlaw bituon man na. Son of the morning, anak sa buntagon. How are you cut down to the ground which did weaken the nations? Kini di ay si Kristo nga adlaw mos Lucifer nga adlaw or bituon. Gisimba man ni sa karaang panahon. Sama na. Ha? Ang Okay, pangutana, ano siya ang Mr. Rodrigo Romen, Mr. Moderator, the answer is not responsive my specific question regarding that topic nga itong gipirmahan. Na ang pangutanan ko very specific o literal yun. Kaya nag-premise ko ang Word of God tinuod. What verse in the Bible, Rodrigo Romen, na si Kristo Satanas? No need to explain. I'm Okay. asking you not to explain. Di ang iyang... Niya, ito ba? As- Niya to bagra o di ka kauyon. Di, Depende. Ba, itong kasinuot. Kung mamaya ano to? Kaya ang gipirmahan mo na to, ginamit ang Biblia kay Piritsya. Sa mga Bible lamang ng Bible lamang naman ang inyo na. ang iyang pangutana na primero, sa Bible ba? Duha man ang iyang di pangutana, diha pa sa Bible. Unya, ang iyang pangutana kay duha man imong kuan. Unya ra pa sa pangutana siya adto sa referensya. Kaya ang inyong gipirmahan, mabasa man niya pinasikat sa Bible o mga referensya, mabasa sa Bible. Okay. O nya sa iyang pangutana karon primero sa Bible pan naaba wa ana man ay akong nasabtan sa iyang pangutana. Sa iyo buta na. Eh. O ato tubag ko niya na. Oh. Niya tubag. Point of order, Mr. Burrito. Sakto mo ha, sa Biblia, una na kong pangiyuan o ebidensya. Ah. Sunod na referensya. Iyok sa Okay. kasama kan Okay lang. Dirang oras eh. Tate ho. Okay lang. Ah. Ako, pangiyuan. Di, wali ka kontento kay. Di Masaratan na ba, tugas ni Rodrigo Romen, napay literal na nasulat sa from Genesis down to Revelation na si Jesus Satanas. Yan na. Tubag Sa tubag sa naaba. Hindi na kay ni ato kung atong basihan lagi ng gipirmahan. Ah. Pero kung yun lang lamang, ayaw nang lamang kay. Ano kami mong laman? Para magkanatig boxing na ko nga gapuso ni kasamo. Ayaw. Di. Mr. Burrito, Tay pa siya. ang pangutanan ko, Buti to ta tubag dili. Di ka kung dito posible lang. Panahon sa pangutanan ko, kanila diya kay inipahayag magkadian. Natural, pangutanan ko si Bungi speech, di ko mangutana sa wani mo itabi. Karon, pangutanan ko, where can you read in the Bible? Siyang Matthew to Revelation, dito yung panahon ni Kristo nga, si Jesus Christ, si Satanas. Okay. Yan tubag ha. Yan tubag niya. Mao gyapon basis kuan mo kutlo ko sa Bible unya kutlo ko sa referensya. Kanang ikaduhang Korinto 11:4 kay kun adunay mutungha nga magawali og Yeshua nga lahi. Jesus nga lahi sa imo ha. Sa amo nagikawali o kung inyong pagdawaton ng espiritu malahi sa inyo nang nadawat o kung inyong pagdawaton ang mayong balita nga lahi sa inyo nang nadawat mayo gid kayo ang inyong pagtugot nini. Kinsa man Yeshua nga lahi magdikso na ta kay pagpupok sa oras o kinidili hinaw ni kay bulong kay bisan si Satanas nagmaskara man Satanas na kay nganong ari ko referensya nganong si Jesus na kay kamong Katoliko ang Yeshua inyong giusog o Jesus asang basa Catholic Digest January 1992 volume 32 number 6 page 19 mingon diri throughout the Roman Empire then our Lord's Aramaic name Yeshua had become gihimong the Greek name Isos pronounced Jesus okay mo nang ipadayo basa Iglesia Katolika man ko sa mo nangalahi na siya nga Yeshua gadupa pa mo na itubag. Sunod pangutana, Mr. Moderator. Ang 2 Corinto 11:4 nga imong gingon nga even Satan can disguise himself to look like an angel of light. Makapruiba ba ka nga morning Jesus Christ na nga mo nang
pahayag sa Iglesia Katolika Romana nga kanang sa isulti sa Pablo mo ng Jesus Christ nga nagpaka-Satanas? Naa. O sa ebidensya ng mas Biblia? Mao gyapon Biblia o Biblia. Isang referensya. Asang referensya. Okay. Atong tanawon. Sa The Illuminati 666 by William Josiah Sutton, page 261 na ganayon. In the ancient world, sa karaang kalibutan, Satan deceived millions. Giila di Satanas ang minilyon with the darkness of pagans and worship. Diha sa kangit-ngit sa pagsimba sa Diyos nga adlaw. And these modern days, og nining bag-ong mga adlaw, Satan has taken on a brighter look. Si Satanas, hayag na kayong tanawon. It's called Christianity. Kining gitawag na itong Christianidad. Instead of using the name Baal, imbis kay gamito na nga ni Baal, which means Lord, nga buti pasabot Ginoo, o kaha, Master, Maestro, He is coming in the name of Jesus. Siya mo anhi, sa ngalan ni Jesus. Si Satanas na ang ipasabot niya. Kanang yung referensya, Mr. Monitor, na mong gibasa. Natubang na sa Biblia. Kanang referensya mong gibasa, kinsa may nagsuwat na Rodrigo Ramin, ang kakbang sa Katoliko o side sa Katoliko? Ang Katoliko may mag-una-una na po, gahikob siya. Ano ba? Asa to pa? Mo ni ang mga Katoliko sa una manay mo ng Protestante. Asa to pa? Against Banggiitan sila mga against sa Katoliko writers. Ang Sa para mga ko na side. ang magnaday Katoliko mag-unay-unay gahikob ka. Atagil ko libros Katoliko nga nag-ingon nga kanang 2 Corinto 11:4 nga mo nang si Kristo ang giila nga Dios sa Katoliko. Ikaw musuot kag lag. Di ka manumbag sa Wala imong ko tao. Ang imong jud kontra kasumbagon mo ni akong gigamit ron. Ako mo imong kontra mo na nga. Sige, padayon o pagutana kay. Oh. Matod pa nimo kaganina akong gisuwat ang Matthew 7:15 nga itagna ni Kristo adunay maabot. Tinuod ko tayo mga sulti kanina? Bitan man ni Kristo ni Isu. Ani Iswa rin. Oh, sa mga apostoles. Itong nagtagna, mao to si Yeshua HaMashiach. Oh, na si moabot nga mga malimbungon. Oh. Mga malimbungon. Sa to pa, itong nagtagna, si Yeshua HaMashiach, dili to siya Satanas. O Yeshua na kana di Satanas pero himuon na ganina nimong Isus Satanas na na. Nga naman na Diyos naman siya. Ano pa utan na? Usog naman siya. Kay mabasa sa Hebrew karakter o nga ang Yeshua HaMashiach kung i-transliterate sa Jesus may himong Satanas? Yan to ba? Ay, tumaga. Ang translate ganina atong basihan. Kining inyong giahanin mo ko ninyo pag-translate. Catholic Digest, mo to January 1992, volume 32, number 6. Gingon niya, giunsa man ang Yeshua na himong mang Jesus. Oh. Giunsa ninyo diray. Mr. Brito, Ay. ang akong ipatubag niya, tinaw, klaro kayo. Naningon mo siya nga ang Yeshua HaMashiach kung i-transliterate to Jesus Christ, Satanas. Naba kay Hebrew referensya nga nagtugan ang yug sinuwawayan Yeshua HaMashiach kung ihubaron sa aking pinulungan sa English o Bisaya mahimong Satanas. Palayo ko patubag, Mr. Brito. Yan to ba? Specific na patubag. Eh, At pinapagay ko namin. Di na lang ko, paminaw siya, di na lang ko mukutlo pag Hebrew. Ano man naman inyong basahon nga, giklaro, gininyo, kiunsan niyo pag-utro ng Yeshua. Ano man ito ba mga sa Hebrew nga, nagkumpisa naman mo. Gikumpisa naman ninyo, gihibaw mo kiunsan ninyo. Pahuman ako ha. Ang yun, gihimon yung yuta. Ang kanang chiri nga, isaon, gihimon yung ita. Ang sien, gihimon yung sigma. Ang wow, sa Hebrew, gihimon ninyong omikron na kupsilon. Nya ang ayin nga aaw na, matod pa ninyo, diya sa ubos, akong ibang Mr. Brito, mahimo man pinapay, gihimon yung Jesus, aron mahimo ng laki. Ang Yeshua, di na Yeshua. Pag abot sa Grigo, Jesus na. Ang pangutana, Mr. Brito, George Beck, huwag agad tubag sa hustong tubag ng Rodrigo namin. Ang pangutana, hindi ako i-premise ko sa The New Covenant Hebrew Translation o Aramaic Peshitta text. Na may bagong tugon mo rin from Matthew to Revelation. Hebrew karakter. Na may mabasa na mo din nga
nga ang Yudsin Wawayin, Yesua, kumabaron sa Diyos Christ na Satanas. O di ba ko yung referensya? Ay, dictionary sa Hebrew. Di ba kay vocabulary. Hatagi ko rin min. Kung makabasa ka niya kung libro nga, si Yesua Hamasya, kung ihubaron, mahimong Satanas. Pildi ko si Batix. Niyang tubag ha? Niyang tubag. Kasi balita may patubas. Niyang tubag oy. Oo. Paminaw. Ikaw ba? Ang burden of proof ako. Manong ihatag mo naman ng ebidensya ha? Ako ba na ebidensya? Muna iimong pang sangka na ko. Muingon, manong imong mga ipaangko na ko. Nga, basahan rin. Nga ako, gigamit pa na ko ang inyong Nakay mo hari. Kamo! Dilim na Inyong Biblia. basahon! Dilim na Biblia. Inyong basahon! Catholic Digest, January 1992, volume 32, number 6. Inyong yung gipumpisal nga, ang Iglesia Katolika, gita siswa mo, gahimo anang Jesus or kanang Jesus Christ. Mr. Morito, ito ko kung basahon tayo imong Xerox, kanabay day, Yeso Hamasya, o hubaron sa Diyos Christ, masatanas sa, tumasahon, petong basahon. Yeah, diyan ito ba? Tumasahon! Ay, siya! Ayaw, di ba Ang kita? ay, siya lagi! Natural! Natural! Natural. Kami nasa natural ka mo, di iyo mo maghipog, magunay-unay. Mga ganina, kaya giingon man dili sa inyong libro, giingon man dili sa inyong libro. Tanawa na ko sa inyong libro. Ako basahan na. Hindi ba na libro? Libro! Page, Papel mo na! Paminas, kanada imong libro. Mga kutsari na. Di ba? Hindi, bukbong Ay, mo na. sige, natural. Kamoy tag-iyaan nakakita ko. Di to ako. Sino ka yun ako? Ya ka lang. Ay, Kaya ito may tagiya. Kinsa mo yung explain na ang tagiya dito. Wala naman mangutana. Ayaw mo ka matubang sa Klaro, bulan. mangutana. Sige. Mangutana. Ang pangutana niya, mabasa ba diya sa imong giingon, kan imong gibasa-basa diya, mabasa ba diya nga may mo Satanas. May mo Satanas. May Satanas. Niang tubag. Niang tubag ha, akong gamiton niya akong Biblia nga po kini. Giingon dire, sa page 18, giingon dire, sa Catholic Digest, January 1992, volume 32, number 6, giingon dire. Throughout Christ's lifetime in Galilee, Samaria, and Judea, of course, the name Yeshua presented no problem for those who spoke Aramaic and read the Bible and prayed in Hebrew. But outside of the Holy Land, pagdawa sa Israel, ha? But outside of the Holy Land, it became a different story as the good news spread. Pagdawa sa balaang yuta, nahimo na ning lahi nga istorya, sa diha katap na ang maayong balita. Mao na ang Yesu, gipakita niyo diri nga ang Yesu ang sinugan, ang gihimo ninyong Yesu. Saan ko na Mr. Professor? Mao na giingon sa ikaduhang Korinto 11:4, lahi na siya nga Yesua. Lahi na nga Yesua. Karon, kanang imong dokumentong ibasa, wa man ko makanuguramen na ang Yeshua Hamasya ko barog Jesus Christ masatanas. Pangutana na makaka. Wala kang mata. Ang ako bang isundan dire, ang akong magisundan dire, Wa una diha. nga inusog na ng inyo, imitasyon na ng inyong Jesus Christ. Dili na naman ang original, kaya ang original sa mga ang amo Yeshua Hamasya, wa ginagilansang sa cross. Iyang mana Yeshua Hamasya, wa ilansang sa cross. Pusti ang Pangutana. Katong Yeshua Hamasya kay wa man malansang sa cross. Kinsa mo to Yeshua Hamasya nga wa malansang? Nalansang siya puste, dili cross. Bakit tinoon? Makaluwas! Unsa paglansa nga wa man magdupa? Igapuso ilansang. Pakiton ka na to. Ay, wala na mo. Nakikita ka sa siyo ba lagi nang iba ko na. Ilay, mo, bisan sa Strike mga, na ang pangutana. bisan sa mga Dingon ka man gilansang. bisan sa mga Na gaana. Yung sa paglansang nga gibaat pa na. Mga doon na sa inyo, Di ito magana. Dingon paglansang gibaat pa na. ana na, ang duha, gipunpon niya kamo niya, usar kalansang dako mo ipaagi. Diri, gina, wala gilansang diri na siya nga naman. Ugari diri, mga lang. Dito ka, nakita ka. Ugari na diri. Mo may mga explanation sa mga bagitan. Kinsa gi-explain. Ay na na. Dahil mga kanang rin mo. Kinsay kasaligan na kasaligan gi-explain. Okay. Nga gianak gilansang. Okay Kinsa? lang. Di lang na to. Karon kay, tepa. Nalayo ako mo tayo. Amina sa. Pertaining question sa Amina sa. Wa man ta magdebate nga atong tukion ang giun sa paglansang. Dili man ako tima na to. Mr. Morito, nag-discount ka cross. May labot sa tima. Layo mo Ang tima pa sa. Gani na. Ang tema. Mo gani na nga ang tima lahi. Di ba niyo ko?
gamaskaran siya lahi na. Ikaw imong kung ganuyo na to. Mangita mo ta wa man ako nada pa nako ah. Sa to pa ako Mulayo naman ko dahil sa dalo na ko. Connection niya muna siya. Atinin ko siya. Isundan. Dili mo pagsapaw ay nanay ko ang dili magsapaw. Sige. Ayaw pagka dili ta masabtanan eh. Sige. Klaro hang imong pangutana nya dili mo magtubag duha. Kana. Sige, Salamat, Mr. Frito. Usbay mo pangutana bi. Pangutanan ako, kanang steak na gaanas si Jesus Christ. Naringon na lahi ginang ilansangan. Nabatoy kinsang tawhana. Matod pa niya mao kuno na itinong. Ang tubag, lahi na nga tema. Ang tema na pamatud-an ako nga kanang ining pusti jud nga kahoy mao'y gilansangan. Mo na ilain na siya. Mao na siya. Balik question sa kay imo man gipakita sa kamera ron na Santo pa picture ni mamugos Christ. kita di ay ha. Mamugos kita ay ka. Oo. Oh, mamugos kita ay ka. Karon kay mamugos man ka. Oh, Greek, wanta nila bot Greek. Ano siya? Greek Bible ni siya. Naa siya appendix. Appendix 11. Arita sa taas niya yung explanation. Rumukot lang ko. Mingon siya dire oh. In the classical Greek, page 1149, appendix 3c, oh, in the classical Greek, the word stauros meant merely an upright stake or a pile such issue or condition. Okay, basta lang ko ha. Basta lang ko ha. Sino ba na Biblia? Hindi na sa sino. Sa kapaswit din sa Paminaw siya. Time na. Okay. Time na niya. Karon ikan sa si Bulaga. natapos na question and answer ni Brad Efren ngato ni Brad Ramen. Anya, arin sa ta sa pagnigar ni Brad Efren sa iyang statement ni Brad Ramen sa iyang negative side si Brad Efren Yap de la Pina. Kanya, time start now. Salamat yung Mr. Moderator, Brother GQ ang hari sa Siumay. Unya to recognize sa mga viewers dan ikugta sa mga direo. So sa akong 10 minutes ako lang i-appeal. Makong mangyaw. Bati Brother Doede. They will celebrate. So muna itong kauban. Unya, isip negative side na rumuligar sa pahayag ni Rodrigo Ramen. Bago rin nadunggan ninyo mga kaigsunan nga ang akong pangutana sa katabusan na ikaw ebidensya na opisyal na libro o tao na kanang gilansana ni Kristo akan gibaat gina gilansana steak ng muslima mao gani tinuod musig gibasa niya saksi mo ba what's tower ng Biblia ingom siya dili ay kailangan po ng libro ha muna nga gadugay giga o hatag napugos ka pero dili maong libro referensya sa to pa dihan napita nalintuan ng Rodrigo Ramen. Unya ang akong pangutana na ni kondisyon ni Gugyo ay ako sa di dugay-dugay na sa tuwa-tunga atong kursus sa amin na matod pa niya na kining Yesua masya kung hubaron sa Jesus Christ mo ni si Satanas ni sa ito pa di kita kanahan og Jesus Christ kay mas Satanas man para Rodrigo namin mo man ang punto mo ni essence sa debate muna nang matana ko na ba kay referensya o sa Biblia sa Hebrew Bible nga ang Yeshua HaMashiach humaron sa Jesus Christ mahimong Satanas o sa gihatag niya papel pero iya yung giham-haom o haom nga kini siya mo ni Satanas layo na kayo kung inyong paminahon kaya ni-quote siya sa 2 Corinto 11:4 na mao kaning dokumento ha na matakdo sa 2 Corinto 11:4 nga even Satan can disguise himself to look like an angel of light. Alta, kaya nga naman,
mismo ang Biblia wa magpahayag nga mao ng Jesus Christ na nag-isko sa Matthew 7:15 nga mao nang ni Yesu Hamasya ano nang babot. Lahi ka ng Kristo nga kasabot. Kinsa man nag-Kristo ha? Yara, kunitan ang Satan, dera, naman ako'y wondering who controls your world? Jesus ug si Satan. Idyo na. Type 1, mo ni Jesus Christ. Type 2, Satan, mo ni rigoromen nga pasabot. Kasi kauban na sila ba? So, mo ni ang, klaro kaya nga, lahi kini si Jesus Christ o si Satan. O niya, ang false Jesus, the world loves. Kailan mo ang baka kay Jesus. Sa ito tayo yung ibayan, pero may pagkabasa ng regulamen, pero wala siya kasabot siya ang ibasa. Muna yung filosofiya ng regulamen. Wala kasabot ba? At sa may mga kuandari mga kiksunan, here are some of his attributes. He will allow everyone into heaven. He came to bring peace, not division. He doesn't require obedience. He doesn't require holiness. He doesn't require repentance. He only preaches on love. He never says anything offensive. He never tells anyone the wicked. He calls everyone his children. He will not send anyone to hell. He wants you to do your own will. His commandments are suggestion. If you're following this false Jesus, though it let you know his real name is Satan. So, nakakuha na ko siyang tagay, walang kakos rigoromen ini, pero basta mo sumpay mo sunod kayo sa false Jesus, masatanas higa. So, muna nga, pero ang Jesus Christ sa Roman Catholic Church, Jesus is Lord. Klaro ko? Matthew 4:1, si Satanas, kuhaan yun. Kaya itintal mo si Jesus nga, kung kuhaan ka, kining sugot ka, ato sa bukid, o ihatag mo tanang katiguyunan, tumamba ka, o pagkasaplayon ka si Mongel. Pero kitambog ni Kristo. So muna na, lahat ni si Satanas, lahat ni si Jesus Christ. Nga naman, kay na sa wala ang kasulatan sa 2 Corinto 6:14-17. Matulbang San Pablo, nga ang kahayag ug ang ngitngit, di yun magkadool. Sa ito pa, kini kang ngitngit, muna iya sewa sa pinadiyag 12:19, the bearer of the darkness. Ito yung gigamit, makailapon sa kingit ito universal. Pero si Kristo, muna matuod nga kahayag sa John 1:8-9 o Juan 8:12, matod pa ni Juan Evangelista. Kinsa to musunod ka na ko, dili na maglakaw sa kangitngit, kunin maglakaw na sa kahayag. Kunin rin musunod nga tinuod nga Kristo, Jesus Christ, maglakaw na sa kahayag. Sa to baka na iyang ipabaraw nga Jesus is Satan na nga false Jesus. Muna si false Jesus. Pero ang barugan sa Romano Katoliko dili kay kuan man mo man ginuom ni Lords of all lords. Hari sa tanang hari, Boches of the size, pinadiyag 17:14. Muna nga kuan. Unyari sa sentro ngayon ipayag ka ganina. Akong gisuwat diri ka ganina. Nga kani Isaias 14:12-14. Sino sa permanent si Satanas man? Ano iko? Imo mangi unik ni Kristo nga dili man mo. Napakaipot no? Ang explanation sa bersikulo. Kaya ang pag-explain sa bersikulo, nagingon man ang Biblia, kung mabasa ka sabta, Matthew 24:15. Usias 14:9, ang taong malamon mo sabot. Nehemiah 8:8, explain the meaning, what is written in the text. Niya kinsa may pasabot, mo ang nagsulat sa Biblia. Dili kay si Rodrigo Ramin, igora nagbasa sa Biblia nga, wa siya katungod mo interpret sa Biblia. So, wa kay katungod. Ano man, igora ka nagbasa. Makapasabot ka, pero dili tinuod nga pagsabot.
erroneous interpretation. Unya, so na nga ang Yeshua, lahi ni Yeshua sa Ogs, ipasabot lahi ang Yeshua kuno. Yeshua, maura mga kiksunan. Kaya di aman ko yung libro sa Grego. Timanan na to sa Persian 5:20 nga ningon ito nga Yesu Kristo istin tos alitinos Dios. Jesus Christ, this is the true God. Greek. By the way, the New Testament was written in Greek. Timanan na to ang Mateo na ang Hebrew. Marcos o Luke ngadto sa Revelation, Grego na na. Iya ko'y Greek dictionary, page 17. Ngayon rin sa number 5617. 547. Yesu Christi, the Messiah. Ano yung sa mga pagkita? The Jesus Christ. Klaro na? Huwag imingon rin. Kung rin, Jesus Christ, Yesu Christi, Jesus Christ, Satan. Huwag man. Asam ka. Makabasa ka sa dictionary mga lain-laing libro sa tibok kalibutan na kini si Kristo usanay ka Satanas daog na kanuligo namin imuhara ng imbento. Ingat na bita ka sa pangutana ka ganina imura ba ng personal na interpretation na idea si mong pag-explain si mga affirmative speech na balibali ka nga dili kaya nagkutlo ka sa Biblia o mga referensya. O lagi may pagbasa ni mo pero wak kasabot sa mong ibasa. Ang problema ang pagbasabot. Kaya naging man wala ang kasulatan. Last 2 minutes. Ari sa Hebrew Mateo. Niya karim tao kita ni Mateo kay Hebrew dili man ni Grego. Nakoy dahan ako ning Hebrew karakter. Na pahayag diri sa Hebrew, niya Aramaic ang pikas, Aramaic niya Hebrew. Ningon rin sa Yud-Shin Wawayin. O, sa ito ba Yeshua. So, naang upat ka karakter rin. O, unya, unsa man ng Satanas, dautan man evil man unsa man ng evil, tanaw na to ang Hebrew, Biblical Hebrew. Unsa ng evil mga kiksunan, 1 minute more. o ang evil sa mga itawag niyo sa Hebreo, wicked, evil, tulo ka karakter, res, shame, ayin. So sanay ka, tanaw na to ang dictionary para palikon yun ang atong ebidensya kay documentary evidence mo na nga tukma yun ang wicked, evil, usanay ka demonyo. Unya, suma sa mga dagkong dictionary, ang yawa, demonyo man. Suma sa tanaw ng dictionary, napay 1 minute, 10 seconds na. English o Tagalog, nga ang Satanas, evil, demonyo, dautan. Bisaya. Sa ito pa, Time. ang ating pagbigar, dali na kayo natumba sa Rigo Ramen. Salamat. Abdan sa malam. Ngayong hapon. Dali na tumba. Antay ka kaya ako, may muta na. Ari na ta sa pangutana ni Brad Ramin. Sayang pagpamutana nga dito sa ninigar sa iyang statement kanina. Time starts now. Okay. Ganiha, pagkakita ni kanang April nga saksi ni Huba ko nun ikaminusa niya. Karon. Antay ka ha? Kay ang saksi ni Huba matod pa nimo. Ang ilan niya dili man kuros. Pusti man nagkahoy. Pangutana. Kining saksi ni Huba o kining Jewish nga Biblia nagbugno ba sila o nag-inagbaya sila? Tubag? Bugno. Huwag na yung kamot. Bugno. So yung pagkakita. Tubag ga! Ang sabi Gasungag ni sila? Kining Biblia sa
saksi ni Jehovah o kining Jewish nga New Testament nagkaalkontra na sila o gainagbayay ni sila tubag. Tubag, nindot yung bakutan namin, Sir Monitor, nag-agbayay nila pagsupak sa Iglesia Katolika Romana. Okay. Outside of the Katolika, may nasa, kay kanang duha Jewish o kanang imuhang Jehovah's Witness, false religion ko na, apel itong usa. Sa ito ba, nag-agbayay sila pagsupak sa akong ipahayag ron. Side sa Romano Katoliko with one, kining documents. Okay, nagsupak. Kini bang Hudiyo nga Bible o kining sa ingon imo saksi ni Jehovah o kining inyong Catholic Digest nga miingon siya nga Yeshua ang ngalan naghihimunan yung Isus nagkauyod sila o nagkasumpake silang tulo tubag. Ang tubag, paminaw, I have 1 minute on, sir. Paminaw. Ang Yesua, yun sinuwawain, Mateo 1:21, Ensimo Yesua, Keho Yesua, He will save His people from their sins. Kung marong Isos sa libro, may problema na kay maarumang kahulugan na. Pero why mabasa na si Isos mo si Satanas, mo ni Sindros Lebati, wa paka-kapruba rin ko namin, di ka nga nahatod karon. Nagpabiling, tiko ka imong ipabarog. Laing pangutana. Laing tubag. Kini bang ang Yeshua giusog ninyo nga Hesus? Minaw ha, tamo mga Katoliko. Tinuod baka tubag. Yes or no ha? Tinuod o baka yes or no? Akong ipatubag. Wa pa rin ka mahibawa na. Nalamutan na. Ang tubag na, ang tubag na ito. Yes or no? Ang simbahan Katoliko Romano, adunay gitawag ko correct translation, interpretation, bagyo. So, kanang Yeshua, gi-transliterate into Jesus, sakto na. Sakto. Sakto, good. Karon, na may mga encyclopedia nag-ingon nga kanang Jesus kuros na siya. Nasa iyo ba ang mga encyclopedia? Tubag. Ang pangutana, Mr. Moderator, Yes or no? Bino, your question is misleading. Ano man, wala ko magpahayag ng cross. O humanatag debate ana si Magi, Jesus Cross. Yes or no? Ano, Mr. Moderator, Ay, siya. irrelevant. Irrelevant. Malambigit maguna siya kay mo man Humanatag debate. siya. Ano, tas Mo man ano sa tima? Ang pangutana, or Thomas Cross. Cross. Dili. Ang atong tema na si Kristo o si Jesus Satanas. Mo gani. Kaya ang nanamagtaro dia sa cross, marag wa sa. Karon. Sumala sa encyclopedia kanang imong Kristo. Adlaw na siya. Muto. Ang meaning ana adlaw tuo ka dili. Yes or no gyapon? Mr. Moderator, ang pangutana, si Mang Yapon. Duha na. Kaya humanatag mo debate ana si Magi. Ug dili yung tamo kusabog debate na kay ang tema nga itong ipirmahan. Duha na. Si Jesus Satanas. So, pangutana, Sindros Timaw, kaya pangutana. Ayaw komentaryo. Komentaryo minong katubag na lang yes or no. Magkatubag na rin. Your question Ikaw is rin yes or no. irrelevant question. Di katubag. Okay, kadun sa... Ano na komentary? Ang pangutana, kasayo, Lahi nga pangutana. Kung sa ito'y giingunin mo ganihan ha, sa ato pa, kining mga Jewish scriptures nila, mali ni. Klaro nga lang, mali. Mali ba? Mga Jewish, lingon magka-saksi ni mo ba? Saksi ni mo ba o kanang Mr. Moderator, saksi ni mo ba o kining mga Bible? O, nag-inagbayad sila kontra sa Iglesia Katolika, kaya ang Katolika may tinood. Nakasahon ka na to. Kining saksi ni mo ba, Budiyo, nga mga Bible, klaro nga lang. Bakat ni dili. Moderator sa school. Kinahanglan ang pangutana mo abot nga to sa pagka Satanas ni Jesus. So, gani. Dahil man ang pangutana ron may tungod man sa ilang duha ni kuan sa Mr. Moderator, tayo sa Mr. Moderator, gabasi mo kung pangutana sa panutina, ipanglista na ko. Na ang punto ni, ayaw ko di, imo mahinang kong didaan. Ayaw ko di, ikinao,
sige siya istorya, akong ipanglista yung istorya mo, ang iyang istorya na ako nagpunting. Mo na nga, niingon man siya. Kana, daagbayay na, kundras katoliko. Sayop na, niingon man ka gani ha. Kaya ipaklaro lang na. Ipaklaro lang. Ayun na na. Ining saksi ni Wag Hudiyo. Mali ni nga pagkabaybon? Sayop? Tubag, yes or no? Tumagaw na tayo, Mr. President, malungay mo ta. O sige, be. Aka na siya, para sa saksi ba Hudiyo, sakto na pa na nila. Ali! Sa 1 minute, sakto na nila pag Tubag sa yes or no, qualify. Tumaga sa Ako sa Yes or no? tubag, Yes or no? akong katungdanan sa pagtubag, Ah. Rodrigo Ramin. Yes or no? So, ang tubag na ko, kada sakto ng pagkasulat. Ay! Hindi sa, pero ang pagpasabot, mo'y sayop. Sakto ha. Isayop sa ang katoliko ng tumong. Oo, mana. Okay. Ang pagkasulat, sakto lang nila para nila. Sakto ha. Pero ang pag-interpret, ang paghana ay sayop na kay gidaot ang simbahan katoliko romano. Labi ni Kristo sa tanas. Pangatan na lang. Okay. Okay na. Sakto. Pila pa yung inabilin diha na minutes? 4 na lang. 4 minutes kay 6 minutes naman. Gani ha. Imong ning ikutlo ning Isaias 14:12 nga mo to ni explain na ka sa tanas. Gani ha. Mikutlo ko sa referensya na ko kining singa ni Isaias 14:12 nga puro sila hayag nga adlaw o bituon. Di ka na bituon adlaw na. Pag ingon ako nga si Kristo adlaw na referensya nya diri si Satanas, Lucifer na Satanas. Usa ko siya ka adlaw mahayag nga bituon. Sumpaki sila o dai nagbayay sila. Tuma. Yes or no, Gavon? Yes or no? Ang tubag, Ayun, I have 1 minute to pag- answer para masabta sa mga tao. Kay ang pamutana nga, kana si Satanas, si Jesus Christ, adun nagi kalahian akong kalahian. Kay si Kristo mo'y genuine nga o tinuod nga kahayag. John 1:8-9. So muna'y kahayag nga tinuod, bearer of the light. Samtang ang yawa, dautan, o iya na sa kangitngit, nasa Revelation 12:7-9, bearer of the darkness. Muna sa 2 Corintios 6:14-17, di gid magkaduol ang kahayag o kangitngit. So muna nga, ito yung mong ingon nga, Yes no? ako may qualify lagi. Sige. Qualify mo, yes or no? Paminaw sa, O qualify mo to, yes or no? ano yung mong style ba? Yes or no? Ano? Muna, yes, mauda yun. Di pa na mao. Muna ito ba? Lang. Ay, ko. Ay, pagkakos kong pagkutana. Di ba tindaw? Wala kang gamutin, kasi mo ito ba? Paminaw sa. Dahil 1 minute to answer. Sige. Muna nga, kanang kahit Isaias 14:12-14, nagpakahayag na si Satanas, pero dili na genuine nga kahayag. So natubag na Mr. Ritor nga, Yes or no? katong nas Biblia ko kung ikon pahayag. Ni isang naman ako gusto nga, nag-agbayay ba ni? Huwag ba sila magkasumpaki, nag-agbayay ba? Yes or no? Klaro no, itong tumaga. Ingon siya. No. Pamati sa. No, yes. Pareha, ako Di ba? Mas rule ko na to. Ito to pag yes or no qualify. Di qualify. Ako nasagot niya, para niya wa magagbayay kay naglahi ang Okay. kahayag o ang kangisye. No. Kay kung dili Klaro ato. dili magkadoon man Minaw. Huwag kang isa. No, yes. No, yes. O sabi, Ang ako pangutanan nasa- No, yes. Ay, nagipong na. ako nasabtan sa imong ipasabot. Ang imong ipasabot ganina. Di ba? Ang imong ipasabot ganina mao na nga dili magkadoon ang kahayag o kangisye. Klaro na. Mao na nga ako nasabot wa sila magagbayay kay ang magagbay No. ang dool man na No ba? saan. Diba? Sa kung ano ito ba? Versikulo. No. Sakto ang pagkasulata sa Biblia nga wa magkaulo. Ano sakto na yun? No. Ano sakto na pagkasulata? No. Wa magkaabaya. No. Wa na magkabayay. Wa magkabaya. Okay na. Kana, simple na. Ni, yes or no ra? Di ka na maminaw sa mundo ba? Mingon siya ganiha. Mingon magaganiha. Kung makabasa ka nga si Jesus Satan daog na ka, di ba ningon ganiha? Di ba ningon ka ganiha? So, pamatana. Tumaga. Di ba yes or no? Nung siya baga? Akong pamatana ka na yung condition, Mr. Monitor. Kang Yeso ang masya, uni pabarang Jesus Christ, Satanas, muna akong pamatana. O, muna yung pamatana, uni kondisyon. Mo lagi.
Kung makabasa ka, Ingon ka na kung nakabasa ko nga Oo. si Iso Satan daog na sa Biblia. Ingon ka Yesu na- ang masya. Muna mo, sa nagwawaron sa Jesus Christ, Satanas, para ni mo ba? Mo nangungutan ko ni mo, nabay Hebrew reference na makabasa ang reglement, daog na ka. Okay. So muna yung pangutana. Oh, okay. Sakto sa ba? Ako ang libro na. Ay, kung subak ang pangutana, mo mga usbon. Sige, dili. Mo may imong gikon Di, dili ha. limbong sa ka. Dili, wa ko manglimbong na. Alimot na ka. Dili, ikaw minalimot. Ade, Ano ka ito ba? Pila pa ka siya? Pila pa ka minutes? Oh, wala. Mana? Oh, mo na rin. Mana? Sus! Matantik ko na ka to. Para na ginuntan na. 10 minutes, 10 minutes or 20 seconds. Wala na. Ano ba yung standard? Last. Anya, napay second. Bulbin mo? Oh, second stand. Ito ba sa ano mga mga Andre? Anya, ari na ta sa ikalawang pagbarog sa Comment sa Mr. Beta, sa nila na. Yan na. Pwede, ibasa. Anong kay... sa di pa na Kami atake na ko na. sa di pa tamo padayon mga kaigsunan ato siyang basahon kini ato mga viewers. Sige brad, sa Mako mangyo, pareas upon si Jerry si Ramit. Amos Linaw, Brad Ramin, natukang ka, ayabag ka na, ha? Muna ilang Amos Linaw ni. Rewel Celebran, the Messiah will be called out of Egypt. Oh. Amos Linaw, mangutana ko, Brad Ramin, naabay nasa Roma 12 ang tanan nga sanay ko for there is no distinction between Jews and Greek, for the same Lord is Lord all bestow of the one. Lain ang imuha yaham sana bugo ka utok si Ramin dili man i-consider sa ugo personal naman may migrahon sana maligang sa tagmay yung kikuan o niya ang language migration ng languages dili na tanan na pareha sa language so muna ang kuan ni Rewel so sa may comment mo Rodrigo Romero Sa ni Rewel. oh so ban Lahi ko, no? oh di ka rin naingon rin nga kuan no So, ugok pang kana ang mong pangkuan professional lang mo ba sige lang, ingat. tukang mo na ka Kanang, mo man na inyong una-una, Brad. Kanang, wa man na basihanan. Ang ako kay, bisag nasakitan mo na ako dire, na magiging basihan. Kanang imo kay basihanan. Kay basihanan, oy. Galaway-laway lang ka. Huwag kay inumbuang ang galaway-laway ba? Pisik-pisik lang laway niyo. Ako naman ko ibadilya. Karoon, isikan stand ako. Tanawa kay, ako maning, gisundan man ako ng mga tirada ni Epreniap de la Piña. Wala kanang padak-agi ng dunggan mo aron makahibaw jud ka nga lahi man ko mo akusar kay na may ebidensya. Mo ito pa. mo to mga kaigsunan ang reaksyon sa atong affirmative side yang itubag ang gatong mga comments sa nasa internet ron. Onya, padayon ta ari na ta sa pag-stand ni sikat stand na ta ni Brad Ramin Rodrigo sa iyang tema nga pamatud-an niya nga si Jesu Cristo mao si Satanas. Time starts now. Okay. Kining gani ha paggamit nako diri sa Greek Bible ingon si kuan nga saksi niyo ba na dili ang gapadako ini gapublish ba saksi niyo ba pero ang unod ini dili tawo na nada ano gikan ni sa three Bible text no Greek text the New Testament in the original Greek by B.F. Westcott and F.G.A. Hort 1881 English text underneath an interlinear word for word translation into English 1969 English text alongside the New World Translation of the mo na ni alongside na kanang naanang ila saksi ni Huba ila magideklara diri nga English text alongside the New World Translation of the Holy Scriptures Matthew through Revelation
1984 revision. Ila na ni kanang mga hubad. Pero ang ila itong basihan, mga Grigo o ganang English, lahi nga bersyon. Sila na pa tatap. Ayaw yung na nga, ila-ila sa sinuba. Kung man ang imo, misleading man ang imo. Nya, bantay ka kay. Kinig saksi ni Huba o Biblia nga Hudiyo, pareho sila eh. Sa Biblia nga Hudiyo, hindi ka kabasa nga si Jesus diya ka na, giswa man na dire. Gilansang sa kung ano eh, cross, ingon dire ho. Tanang John 19:19, ingon dire ho. John 19:19, ang bugta, ingon dire. Pilate also had a notice written and posted on the stake at red. Stake ang gigamit rin. Stake meaning staka kang haligi. Yeshua from Nazareth, the king of the Jews. Many of the Judeans read this notice because the place where Yeshua was put on stake, na put on the stake, gilansang siya ba? Stake na ang pareho sila, Hudiyo, dili ka. Ang tinod ka Hudiyo, dili mo gamit o kurusoy. Asuktian ka mo. Mo kita na nga sa kanang kuwan, iningnay, na ka sa Catholic Digest, masahon sa Catholic Digest, January 1992, volume 32, number 6, ingon diri nga, but outside of the Holy Land, paggawas gikan sa Israel, it became a different story as the good news spread. Lahi na ang iyang istorya. Ano man, ang Yeshua, ilang gihimong Jesus, there's page 19, no? Throughout the Roman Empire, in our Lord's Aramaic name, Yeshua had become the Greek name Jesus, o pronounced Jesus. Ug imo ning panon dire? Imo pagbasa pero kada kinot na oras ang patana jud nganong nga hubad na Grigo o Latin, Iglesia Katolika. Ang Roman Empire nga nahimong Iglesia Katolika sa una. Ya, bantay mo kay mo lagi to sa Hudiyo. Ang kaluwasan baya gikan sa Hudiyo. Tanawa sa Juan 4:22 niyo. Unya ang unang mga Bible na at na si Efren. Ang unang mga Bible, Hudiyo na siya nga Bible. Gani diri sa Grigo ang Kamatiyo buhi pa anto karon. Ang Kamatiyo ba kanang original? Ana nimo mabasa diha nga dili gid cross ang iyang one stake yun. Na diri sa appendix 1137 giingon diri nga moreover the Hebrew itself is preserved to this day in the library at Caesarea which the martyr Panpiloso diligently collected. Unya og imo nang kanon kanang mga hubad na sa Katoliko o kanang aredyo ka sa Hudiyo nga mga hubad. Mabitaw tong mingon ko nga nalahi na gid ng Yeshua ninyo kanang ingon Jesus ug Yeshua pareho ra kuno. Nalahi na nga magadupa naman na. Gadupa naman na niya. Ganiha akong sundan ng iyang ano pinangingon siya nga ang Isaias 14:12 o katong nano ko nung gikunik na ko sa Jesus. Ang nakasuwat diha sa lantuki na to, basihan man na to ang kining mga Biblia o kining referensya. Unsay giingon sa kanang referensya? Giingon diri sa Collier's Encyclopedia, volume 22, page 632. Giingon diri nga, the Christians throughout the Roman world therefore had ready to hand a significant day on which to commemorate the resurrection of Christ, the Son of Righteousness. Si Kristo nga, adlaw sa pagkamatang adlaw ba kanang usilang. Diri subos mingon nga Tertullian declared that the Christians made Sunday a day of joy but for other reasons than to adore the Son. Kining mga Christians day, ingon at si Tertullian nagdeklara nga mga Christian mo nang Domingo sila adlaw sa kalipay nga naman kay ang lahi nga rason na gasimba sila sa adlaw, adore the Son. Kay kanas Kristo adlaw na. Anong adlaw na si Kristo? Ang Chambers Encyclopedia, klaro ba yung Chambers Encyclopedia nga kiniday mga kuros, simbolo sa adlaw. Gingon diri page 267, with some races of mga rasa, the cross was associated with the worship of sun god.
nalambigit siya sa pagsimba sa Diyos nga adlaw. Nya kay kini si Eve, magsige siya pangutana nga ipabasa bagay nako litra por litra. Ang gigamit magud nako basta kay Dios, ang imong bang ang tinuod nga Elohim ba, Dios. Mausog na gani na siya, mangadto na ng Satanas. Ngano man? Nasa ko ano? Deuteronomio 32. Basta masimba na yung Diyos. Kanang mini na ba? Mini na siya. Di na siya ang original. Automatic na. Nagsimba na ka ni Satanas. Deuteronomio. Lahi naman ni versikulo. Ano na ako gikuan kaniya? Deuteronomio 32, 16, 17. Nagpaabugo sila kaniya tungod sa lain ng mga Diyos. Nagpasuko sila kaniya sa mga dulungtanan. Na naghalad sila sa mga yawa na dili man Elohim, dili Diyos. Sa mga Diyos nga wala nila hili, sa mga bagong Diyos, niabot sa dili padugay, nga wala kadluki sa inyong mga amahan. Unsa ang pagsimbag mga Diyos? Alang si yawa. Mo man ang punto niya. Pero ngayon siya nga, litra por litra. Mabasa ba ang si Jesus? Satanas. Ang kung taparang ni mga Bible o kining referensya nako, mabasa eh. Pero di mo dawaton, ngayon nagka-Bible lamang, o natanong sabot o Bible lamang. Gambiton ang Biblia referensya. Ha? Basa eh, nahihingon din o. Instead of using sa page 261 sa libro ni William Josiah Sutton, The Illuminati 666, Ngayon siya nga, instead of using the name Baal, imbis kay gamiton ang nga ni Baal, which means Lord, na muti pa sa Ginoo, or Master, Maestro, he is coming in the name of Jesus, yamuan ni, sa ngalan ni Jesus. Kinsa ni, atras ka gamay, gingon doy, Satan deceive millions, gibakakan, giila, di Satanas ang mga milyones ng mga tao. Mabasa, o ka na mo'y basihan mo. Pero, kanang, ganang ang Jesus, lahi na siya na Yesua. Kato ba kung gikutlo ka niya, ikadwa ko rin ito 11.4, kaya na, di ka, libro po ni Juan, ining gitawag po sila sa custom, second edition by Lew White. Ningon dire, so what does the name Jesus mean? The beginning part in Greek, ita, is the sound here which is ahil, maghimaya. It's not Yah because it was changed. Now we're left with the sus part. Anita sus, it may be significant, so I should tell you that the word we sometimes see in the Latin, abog taga mesubos, it is known that the Greek name ending of sus, sios, and sus, which are phonetic pronunciation for Zeus or Zeus, were attached by the Greeks to names, geographical areas as it means to give honor to their supreme deity, Zeus. Ang meaning dahil sa Jesus, maghimaya ka or dalaygon ka, Zeus or Zeus. Kahigit siya nga, so mo na ang explanation na ko ganiha. Nganong ako na siya nagpabintangan nga kana si Jesus mo si Satanas nga naman. Last 2 minutes. Kay ngano, nalahi na siya. Lahi na siya kay ang original manggudana. Ukari ka sa kanang nay buhat 4:12, wa na ilaing ngalan. Ngani nang ngalan ng mga luwas kita tanawan ni buhat 4:12. Gingon mo diri sa Catholic Digest sa Katoliko kay bro. Catholic Digest January 1992 volume 32 number 6. We usually don't think about it. But our Lord's name was not always Jesus. It was in fact originally the popular name Yeshua. Binisay pa sa kanunay wa ta makanahon na nini nga ang ngalan sa tong Ginoo nga dili na kanunay Jesus. Kaniadto sa pagkamatuod original mao ang sikat nga ngalang Aramaiko Yeshua. Nya ila man ang gikuan, ila man ang gi-explain dire nga ang simbahang Katoliko mao gyud ga usab ang Yeshua nga gidawat na ingon nga Jesus. Catholic Digest inyong basahon ni. Oh. Mao na nga kanang ang akong tema 20 seconds. ingon ani mo Bro Ed.
kung litra po litra, wag yung sabi. Wag yung sabi ba? Panalitan mo yung Jesus is Satan. Di na ka magdebate. Oy, panalitan ko ba? Kanang, mo bitaw ni gamit, nagmaskara. Kabantay ka? Tara, unsi. Nagmaskara nga naman. Dikoy siya ba? Dikoy. Oh, okay. Mga natapos na ang 10 minutos nga pag ikaduhang pagbarog sa atong affirmative side si Brad Ramin. Humana niya anihan sa kita sa question and answer. Pangutanon ni Brad AYD o balik 10 minutos si Brad Ramin sa iyang gipahayag. Time starts now. Iway diid na. Ako. Salamat, Brad Jikyo, ang hari sa Siumay. O Brad Rodrigo Ramin, matod pa ni mo kanina unang pangutana. Kanang libro Greek New Testament sa Watchtower na sa Juan 19:20 steak may nakabutang. Oh. Ano sa ama na napatik diya na sulat? Santo Iga na. Kuan mo ni siya kanang gi-explain na dire. Niya dire explanation taas kay ni nasluyo. Unsa to Iga ni bawa ka ba? Dili kini ani mo ni gikan sa Grigo. Ang mga Grigo god ani man ni? Paminaw ha. Sa dancer sa Kanang Grigo paminaw sa. ano sa anak gisulat ng libro ha? Oh lagi ang kang kuan ang gibasihan sa mga saksinuba the New Testament in the original Greek na original Greek Tanawang by B.F. Wisdom. Iya, Bang. Paminaw sa F.J.A. Hort 1881 kang paminaw sa. Pero ang iyang explanation ay namas luyo nagikan mo niya. Paminaw ra gud ang pagbasa. Ang tanan wa man dugay cross mabasa sa kuan. Griko. Stavros mo na tanan. Stavros na tanan. Makabasa Sabi ra ko na, 1888. Karon, di amo ko ebidensya, Mr. Moderator, na 1582 kining cross 1:19:20 ito sa i-premise mo 1:19. ang cross ano sa? Paminaw sa i-premise ako. Ah. The pilot wrote a title also and he put it upon the cross and written was Jesus of Nazareth, the King of the Jews. Pangutana, cross may nasulat, 1582, una pa si mo. Asa may nagtuga sa inood na to yun eh. Kanang mong Biblia nga 18th century pa rin, 15th century, duway rems. Yan tubag. Yan tubag ha. Oo. Lang tubag ha. Mr. Bonito. Ang tubag ko na ko na. Paminaw sa. Ang Asa tubag. kinaon? Ay sa lagi. Ang tubag na ko na. O bahig kuros, gauna ng imo. O bahig, gini, 15 na. Pero napay gauna, ay sa. Mukulit pa ko. Napay gauna na. Ang mga kuros ay diba? Wa pa matao ng imo Kristo ang kuros. Isingwa na sa libutan. Ay daw ka. Ipalakuan man ako ang imo. Di ho? Oh? Encyclopedia Britannica 1946 tomo 6 page 753. Bantay ka nangutana ka na ko ha? Nangutana mo ka na ko. Tumag sa ka na ko. Gingon diri ho? Wala ito ba? Ang lain-lain mga butang nagikan sa mga yugtong kanhiay. Wa pa ang Kristohanong panahon na kaplagan nga namarkahan og mga krus sa lain-laing disenyo diha sa hapit tanang bahin sa daang kalibutan. India, Syria, Persia, Egypto. Kining tanan nagpakitag daghang panikingnan ang paggamit sa cross ingong reliyosong simbolo sa wala pa ang Kristohanong kapanahunan o taliwa sa di Kristohanong mga katawhan. Wa pa'y Kristohanon ha. Mahimong lagmit isipon na halos universal. Katoliko na ng daan. Universal na daan. O sa daan dayon kita mo. Bilang higit sa Biblia kaporma sa pagsimba sa kinayan. Ulat ka niya. Wa pa natawa ng uwan. Pulos sa simba na. Kanang imong gibasa, dugay na unod. Pero kanang imong gibasa na sulat, kung saan na ito igasulat imong libro? Taba? Bisa ko ba? Kanang imong libro, kung saan nagisulat? Giprinta? Encyclopedia na. Kanang saan na giprinta imong gibasa? Wala lagi. Wa pa Ako mo sa? Ako mo sa? Sa pagkura ha? Sa akin ba, namutbot ang encyclopedia? Aperting, labaw ka? Namutbot ang Ako mo sa? Ayaw pangutan na kay Ako mo sa? Ako mo sa? Ikatsang oras, Mr. Bonito.
Leo, ito mo sa previous, oh. Okay. So, tiga, pwede mo ka, oh. Atong tanawon, di ko. Encyclopedia na ha? Di ka nang libro, ha? Dili, asa. Dikutlong man siya encyclopedia. Asa ka diyo. Asa ka diyo ka. Number 70 ko sa to. Adira. Anak, mga encyclopedia na dikutlo na nadaan. Dili, Pilipino. Ito, Ano yung libro? Di mo Kung mga encyclopedia lagi. Ano yung libro, ba? Kung saan yung kapirahe? Gusto ka dahil. Na. Esa. 1986, 1989. Dili, ay. Ay, 1979. Ang duwain ko 1582. Paminaw. Ang ako naman yung duwain names, Cross 1.19.20. Tuloy dili, maka. Kasi gano'n din eh. Or mag-hiskot na ka, una-unahay, gauna lagi na. Gauna na. Sakto na. May una. Sakto na. Kapag magkailangan na. Dili, sakto. O unahay na, unahay ba? Nag-hiskot magkat-unahay doon. Gauna na. Pero, katawa ba ka? Katawa ka? O dahil. Katawa na ba? Mura siya na lang. Ala, siya, agik-ik yun. Agik-ik yun. Sila eh. Kining encyclopedia na. Katawa man ka, Minaw ha? Chambers, encyclopedia. Lain doon ka tawa ha. Paingon-ingon ba? Pero wajud ka. Sorry, pumunta na. Diyan. Tubang ni sa imong kanutan na. Huwag man ka maminaw, di ba? Chambers Encyclopedia New Revised Edition, Volume 4, page 167. The cross was an emblem to which religious and mystical meaning were attached long before the Christian era. Wa pa na magtao na imong Kristo. Wa pa na sa baka ni Santa Maria. Hagbay na nanimba ang iyon. Ato diwason. Thus, the cross unsatad or cross with a ring-shaped back handle attached is common as a token of immortality on Egyptian monuments. Hagbay lang sining bahay. Sunod po na na. Kristo. Nahagbay naman na ikaw na, pero uyon ka nga, cross may gilinsangan ni Cristo, so 1.19.20 sumata eh. Dili. Ang sinula sa Bible. Masabi ba? Pamila sa, dili ko lagi. Kailangan mas Ang sayop na. Ang Jewish, sayo. Ha? Ang Jewish. Ang duwa rin Wala sayop tayo. eh. Nakaya rin sa Inyo sayop naman. eh. Ang duwa inyo naman na. Sa power. Ubad naman ang Katoliko. Dauna pa man ang mga... Ang Rico, original 1.19.20. Jesus. Original. Original. Madawa ka ang Rico, may agong tugon. O siya nakasulat niya. O Diba? siya ang cross niya. Ay, mga- Kaya o siya ang cross lagi niya. Alam mo, tanay Hindi ko mga tana eh. Sige. Imo mo. Pagunta na. Pagunta na. Ari sa mo, tanda ko sa 3 minutes sa. Matod pa ni mo, kaganina, Pagunta na. akong matod pa ni mo, basta taparo ng Biblia o referensya, Jesus is Satan. Makiksudahan ko niya, Mr. Moderator, itandi ang iyang Biblia o iyang referensya kung naa ba ang Jesus is Satan. Matubag ni mo ron? Ano yung mga Di ba makakanina sa Tama tama? na sagot. Jesus is Satan kung taparon ang Biblia o referensya. Ako nagsuwat. Ay, sa lagi. Karon, atong kabaron bro, imong Biblia o referensya, na ba Jesus Satan? Sintro ni topic. Tubaga. Dili, ano yung mga ni? Ano yung mga atras ka. Ano yung mga ni, bro? Kung pananglitan, pareho ko sa inyong purgatorio rin kayo. Why ba ka? Pareho ko na lang inyong mga, kung sa ilanan ng mga, Wala po ta, kung saan mo gawin? dili, pareho ko na lang inyong Iglesia Katolika, dili, tupag man ni Gapon. Wala pa namin mabasa, pero Uy, mabasa. inyo, parang inyo ba? Lamang din mabasa, ito yung ibasa ko kaniya. Ang inyo ay mabasa. Uy, ang imong ana, itong basaro. Kani. Ay, itong basaro. Kani. Mr. Moderator, Ay, Jesus is Satan. Biblia o referensya. Ang tanaw na? Nakabag na? Sige. Atong tanaw. Atong tindugan. Nakabag. Great. Dili, ayaw. Kami na siya. Ang nakasuwat niya, dili man kay Biblia lamang o kuwan rapod. Ya, wala man na ingon nga, ang gipirmahan na to, ay kataba, ang gipirmahan na to, wala mag-ingon nga unayon ang referensya. Pamatunan, ginamit ang referensya. Unayon man nimo. Ingon ka ganina na sa Biblia o yung basa. Kung taparon ng Biblia o referensya. Ayaw papakaroon ni ko naman na nakaikaw na bisa kayo. Taparo. Ano ba? Itong taparon. Naanawa. Wala mo ingon. Sa review. Garanti ma eh. Bisa. Antima ko niya na. Ato sa pagmo. Wala mo ingon nga. Paminaw lang. Ang tima mo ni ang tima, pamatudan na si Kristo mo ang Diyos nga adlaw. Unsa man di pa ni mao.
Mao sa dala. Lima, pamatudan nga si Kristo mao si Satanas ginamit ang Biblia og referensya. Gamiton ang Biblia og referensya. Wa man mag-ingon niya nga atong pangsungagon ang Biblia. Naunsa ta man taon daw eh. Ikaw ba? Imong Mr. Moderator. Nga ingon nga anong imo man yung sungagon? Pangsungagon. Ingon ka niya kung taparon ang Biblia o referensya, mabasa ang Jesus si Satan. At ang taparon mo na ama, ano pangutan na? Okay, ano na itong ako? Imo ba? Kaya taparon itong nama, kasi sabi mo na kung pangutan na ama, Padaya ha. ay ano? Ano na ko ha? Ang tanga, ipakita mo, Mr. Moderator. Taparon na ko. Pwede ko pa sa Mr. Moderator. Taparon na ko. Biblia o Taparon taparon. na ko ha. Sige. Giingon dire oh. Giingon dire. Sa ikaduhang Korinto 11 taparon na ko ha. Ito magipatapad. Dili na yung bugnuo na to. 11 giingon dire. Kay kun adunay mutungha nga magawali og Yeshua nga lahi. Yeshua nga lahi man kay ano? Miingon man yung referensya gipag-usap niyo ni. Ha? Sa amo nagikawali o kung inyong pagdamot og Yeshua nga lahi. Giingon diri ang kinsang nang Yeshua nga lahi o kinidili hinoni kay bulong kay bisan gani si Satanas kanang Yeshua nga lahi. Kinsa man na? Kay may kag Yeshua man. Mao na nang pagkahimo na niya Jesus kay sa sinugdanan di man na imitasyon man ang Jesus. Kaparo na ko. Gitapad na ko ay mingon diri ay. In the ancient world, Satan deceived millions with the darkness of pagans and worship. And this modern day, Satan has taken on a brighter look. It's called Christianity. Instead of using the name Baal, which means Lord or Master, he is coming in the name of Jesus. O, tana ba? Wala may mabasa, Rodrigo Lamin. Tato rin! Wala may nasulat na Jesus si Satan. Di pa Wala masulat. na to. Bisa kitapad ba? Oh. Ayaw pang minto sa katawan ng Rodrigo Lamin. Oh. Hindi mo hindi mo napunuan. Basa. Basa. Oh. Basahan to, boy. Basahan to, boy. May may nung kakape Rodrigo Lamin. Basahan ang sinugdanan. Oo. Kung saan mo yung Tadi mo mga oras. Trawa. Ada. In the ancient world, Satan deceived million with the darkness of pagan sun worship. Wala may Jesus na yung Satan dali. Wala ikaw mo sabat. Oh. Dara. Baal, which means Lord and Master, he is coming in the name of Jesus. No. So nga na, Jesus. Ano ang Jesus na kining false Jesus ang iba sa punta na? Ano siya? Dili. No. Ang Ano ang false Jesus? true. Ang Wala. dali mong di ba Ano ang ibasa ang Dali. Si Jesus. Dali. False Jesus eh. Tanawa ang mga kingsunan sa bisag nito worldwide. Ang ramen kita sabot na Jesus Satan mo false Jesus. Dili ng Jesus Christ na matod na Diyos. Dos minutes. 1 minute. Sunod ba ang tana? So, ba ba nabasa ha? Sunod ba ang tana? Wah! Dali mo yung false Jesus. 1 minute na lang. Sige, ba ba nasa? Ano? Mga piprelas. Inom ba ganito? Sunod ba ang tana? Sa tres Base sa sentro, base sa sentro estima nga itong debatihan. Kay, mo maning content ng debate. Tanang isuwa man siya kung baron sa Jesus Christ. Nahimo ng Satanas si Kristo. Napa kay laing ebidensya na, kawan mo ipagawas. Kawan ba katubatan ni ng first round na to? Saan? Okay, magkaya sa ko. Ay, panulit ka na. Napa yung sulat? Iswa. Mingon siya. I-explain ko rin nga. Kanang Iswa, para sa inyo nga po ba nga, inyo naghihimong Jesus, di ba? Iswa, Jesus na yan na, aprende ni Jesus. Pero gari na kasi Iswa, i-explain na ang Yeso, abutan na, kung saan ng Yeso, tunglo. Pag ingon pa nga Iswa, now, salvation, use any word, play on Jesus' name, Lucas 2:30. Muna siya. Niya karon kay salvation. Wak matubang, bisan mo dito. Karon kay ugali na ka sa katong encyclopedia ang Jesus kay kuros naman. Di man siya salvation. Ang pangutana ng komisyon dito, tinaw kayo kailangan sa cross. Time Huwag mo na cross. Time na. Time. Time na. Kasi, sigasan mo.
Imo. Imo ikan sa pakayag. Imo si Gansan, kaya ako na bimutan na. Aray na sa ta sa ikaduhang pabarog sa atong negative side sa Brother Priliap. Ang isa ni tayo. Pilipino mga kaigsunan. Kanya, time starts now. Salamat, Brother JK. Pero ato sa basahon ang dua kami si Alan Tanggapan. Sige. Tuguti ko. Pero pata ni sa 10 minutes ako. Sige. Sa panahon ni Adan o ni Iba, kinsa day nga nagsulti nga may tungod sa pagkaon sa mansanas, sa pagkaon, kana Satanas ba o si Jesus? Sunod. Diya sa pagtintal kang Jesus, palihog sa kuan sa Mateo 4:10. Ang punto ni mga kaigsoon na alam kay ang pag-translate mo si Yeshua HaMashiach, pero pag-translate ni Jesus Christ, mga Satanas para ni Rodrigo Ramin kay gihubad na. O man ay punto rin. Di ba na kasayo pa ng hubara, di man pero meaning. Parang Jesus, hubad, gunahay, pero really parang meaning. Ang Yeshua, sa 10 minutes no? Salamat kayo, Mr. Moritos, pagtugol sa pagbasa. O Rodrigo Ramin si Kanstan. Randy J. Ruin, ang kape nga Digimax Plus. Kape atong hatod sa Digimax Plus. Niya, Sumay King, hari si Sumay. Sa tambayan, wala ka pa daw ang Sumay niya. Nari mong gulping. Pwede. Kasa. Yan. Ang atong may pahayag, mga kaigsunan, si Rodrigo Ramin, berting sagit kagini na sa kupangutana, mga kaigsunan, na kining Jesus si Satan, giyan ko niyang walay masuwat. Kung itandi na to Rodrigo Ramin sa imong dokumento Biblia, na ba? Doon sa tubat, pagtandi. Ang ibasa ng Rodrigo Ramin na dokumento, Jesus mang Paulus Jesus amay ni. The Paulus Jesus of the words loves. So kung sunod din si Rodrigo Ramin, kining Paulus Jesus, mahimo ning Satanas po siya kay, naman na dali. Kanay imong dinadara pa, Paulus Jesus na imong iiskuta. Pagkabanday ako, nag-andam ko nga, ay Paulus Jesus ay pasapot ni San Pablo, nasa 2 Corinto 11. Paulus Jesus mo na. Muna kitagna ni Cristo sa Mateo 24, 4:24 na nay mabot nga magpaka manalagna ba kay kini si Jesus God gitandi ni sa mga Islam nga propeta sa niba pero the truth of the matter nga si Kristo God naginusaran na siya nga buktong anak sa matuod ni Diyos na nasa John 1:18 the only true God, the Son of God, Jesus Christ. Only good. Sa ito ba, di sa mimong Satanas? Napay Diyos nga mas Satanas. So, diyan napita nga nalintuwad atong pinanggang gatbag. Unya, kaya pagka-Diyos si Kristo, nga giskutan sa Lucas 8:38-39, nga nag-ayos siya sa giyawaan. Kung yawa pa siya, dito ayon na niya. Klaro na sa Biblia. Lucas 8:38-39, no sa kataong giyawaan, ug makayo ningon siya adto sa lungsod o gisulti sa daghang tao ang gibuhat sa Dios kanimo. Diyos. Contextual understanding not sentido common logic. Filosofiya usa sa Francis philosophy ang logic. Science of collecting and reasoning. Na sila nang duha na saring sa Luke chapter 8 verse 38-39. Kunya, kinsa giingnan niya ang usa ka giyawaan, ang kaayo, ang Diyos kaayo kini mo. Sa ato ba, sentido ko mo, nagtukan nga Diyos ang nag-ayo mo sa Kristo. Kunya, kung yawa pa siya, hindi paggawa sa yawa. Kaklaro Ano na. na mas gawas? Nagawa sa naman. Ikaw, mo na nga, klaro kayo nga, si Kristo, niligyo sa Satanas, kay ang giyawa, ipapahawa ang gani. Sana mo na yung Rodrigo Ramin, mo na mga Udiyo sa una, mingon Beelzebul ka ba? Nagyawaan ko na si Jesus. O Rodrigo Ramin ang si Jesus nga mato, giina ng yawa. Kauban na sa Rodrigo Ramin, di kami. Pero atong ng amigo yapon, nag-inom yung kape sa BG Max sa DJ Ruin. Why personalan? No, bitaw nga, patuon ni Rodrigo Ramin sa upon, pero
Ano lang kay? Ay, kay basta panitan. Oh, lahi ang public area ni Brad Macom. So, akong sundan yung mga argumento mga kaigsunan na ang cross matod ba niya stick sa iyang libro nga Watchtower na sa kuna Watchtower man ang kuana tigbuhat libro sa Jehovah's Witness. Stick na kasuwat ya. Usam na to igabat or man na. Murag 1984 din na o 18th century. Samtang akong duway rims Latin na Vulgata. Pertindugaya na cross na nakatatak. Cross. Nya diya pa gihuban ni Padre Aquino pare, tumana ka pare, otoridad na sa Iglesia Katolika. Ato basahon ang Juan 19:19. Kay kani gikan man ni sa Gringo, gihuban og Binisaya. Ato tanaw ang gihuban. Ay sanay sa pag luad siya gipahayag na nisimang si Rodrigo Ramirez Tima, pero gisundan niya po na to kay kini debate ang pros. Kuman namin nagdebate ini sa miaging higayon. O niya, ika-14 nung nagdebate hayo. Kanigana, sila Brad Sokso na kaunom sa Buradyo. Juan 19 niya versikulo 20. O nagsunat si Pilato o nagpahimangno nga gipabutang niya sa krus nga nahisulat Isus nga taga Nazaret ang hari sa mga Hudyo. Isus mo lagi. Kasayop ni Maria niyo. Evangelyo. Ang Ebanghelyo. Saan nakalibro? Hebro, ako ng, more gospel, the life of Christ, kinabuhin ng Kristo. Kano siyam na? Ha? Sige. Iho pa ng Grigo niya, di man ako pupunta namin. Ikuntahan niya. Ikuntahan. Alipong ng Grigo. Mana nga, Ganahan ba? mana nga, tinaugaro kayo nga lisangan ni Kristo, dili stay ko ni cross yun. Hindi kitawag na Latin cross. Ang Latin na sa Inre, Jesus Nazarios Rex Judiorum. Jesus, the King of the Diyos. Jesus of Nazareth, the King of the Diyos. Jesus ang hari sa Nazareth, Nazareno. Hari sa mga Diyo. Jesus nga Nazareno, hari sa mga Diyo. Muna yung hubad niya sa 1:19. So ito ba, cross yung Latin cross. Unya, mamuna iyang ipahayag, niya ang saksi huba o Hudiyo, pareha na yung mga takigdungan sa Iglesia Katolika Romana. Pero, ang ilang paggamit sa Biblia, Word of God na, pero ang nagpahayag na Word of God na siya, ang simbahan mga Katolikong na Word of God na. Kaya siya may ni-recognize na. Pero ang paghubad, ang correct interpretation, muna yung problema sa Biblia. Ano man, ang pagsabot ba, isa yung pagsabot. Ano man, we must remember mga kaigsunan, according to St. Peter sa 2 Peter 19:20 o 2 Peter 3:15-16 na gumikan sa atong personal nga pagsabot. So, riguramin, iyan yung personal nga pagsabot, iyara na. Yang personal nga false idea ba, sayop nga idea. Personal opinion. At pagbantay ka mo sa mga filosofiya nga makapasalaad kaninyo na naskaalam 9:14. So pagbantay, usanis riguramin na nagpahayag sa false Jesus na gihaom niya na kinis Kristo false Jesus, Jesus Christ. Kung tabi na Jesus Kristo, Jesus, false Jesus na. So siya ra. Pero di na tinuod. Kay kanang Jesus, gikan sa ihuban na gikan sa original na pinulungan, maora ang saktong kahulugan. Kasi yun, ang simbahan Katoliko Romano. Nga naman, otoridad man ng simbahan nga mo interpret sa Word of God, kay siya may correct translation, correct interpretation, kung siya nag-recognize nga kini Biblia, Word of God ni. Sa ito pa, siya mo yung otoridad. Siya mo yung pasabot sa saktong pasabot sa Biblia. Dili si Rodrigo Ramin na igor ang nagbasa. Nga, ang false interpretation, delikado kaya na. Muna nga, sa Galacia 1:6, bisag angil pananaw gikan sa langit, nga maris sa bisag ridyo, si Rodrigo Ramin, ipatunglo nito, hana. Ay, Mr. Pedro, isuhan ha?
Ha? Isuwat, abi suyot. Ay, bon. Isuwat kan. Iyong isuwat eh. Na, bisa kami pala nakita sa langit. Bible. Na, maray sabi sa Kridyo, ipatunglo sa Diyos. Yan mas naligo namin. Yan naman ano to nga, ang kaalam, di na kinang isuwat. Mo tabang na sa tong kaibalo usap. Muna, matod pa sa pagtutulin natin, 1 minute. sa Bentes is mutare konsilium. Ang taong malamon mo sa mga pamahayag desisyon. Unang nga na mga kaalam, kaya di lang pamatudaan sa scriptures, base sa rason sa natin pa, non potes isi deuterum coinem subis berisio. Way prinsipyo nga bulungtad, kunis kama rason ipasukat. Truth can be proven by logic. Ang kamotorang may pagbalan sa rason. So rason to na ko, nga sulit karamin, ipatunglo ni Ginoo nga naman nagwali sa lahi nga wala sa Biblia. Jesus si Satan ang bibikar. Ya Jesus ay Yeshua Mashiach. Kubaron sa Jesus Christ, iya na Satanas na wa ang bibikar ang historikal. Tumutumo ang riguramin. Huwag mabasa. Huwag kalikunan. Iyan ang bungas una-una. Kung bunga na una-una, namakak siya. Ni Juan 8:44, ang mga sa maka, mo ang yawa, pero di ko yung yawa sa government. Ngari, apo ko ni si yawa o pagmangkon ba? Pero wa ko yung yawa, ato ko ni amigo. Sa 1:8:44, kaya mga bakat ko, itambog na silino na talayo, pinadeg 21:8, pinagpagdaro sa Diyos. Busa, ipabalog yung government. Wa ko'y angay tumbang na natumba na daan sa first round. Sana daan. Time. Okay. Nga, mutana ko. Karon ari na sa ta sa pangutana. Pangutan-on si Brad EYD ni Brad Ramen. May tungod sa iyang negasyon sa iyang statement ganina. Okay. Time starts now. Ingon magkaganihan. Ang ipasabot ramen, false Jesus na. Pag ingon pag false Jesus, unsa may dagway ana, unsa may pamurma ana for Jesus. Unsa man mo pag-describe ng false Jesus? Diba? Ang Paul Jesus, imuha ng katungdanan sa pagpresenta kay ikaw na pahayag kay Paul Jesus. Dili na ako kay kano ka true Jesus ay mo? So, na ba yun? True Jesus. Narawan, ano? Ikaw na ba yan? Jesus Christ, narawan. Di ba? True Jesus. Unsa may dagway ni Dagway false na. Jesus? Sa true Jesus na ako. Sa Paul Jesus, way dagway mo na una. Ngayon saan mo na yung pag-ilaha ka ng Jesus sa mo nang tinuod niya, mori ang mali. Yeah, sa ngalan, no? Kadagdanan na. Unsa may ngalan ng false Jesus? Yeah. Satanas. No. So, Paul Jesus. No. Ingitip mo na Di ba? Unsa mo yung pag-ilaha ka ng false Jesus? Ako hindi basa ka ganina, ano yun? Mo na i-requirement sa Pilipinas. Pamina sa Ano yung prosesas? Linglawa. Ano? pamina sa di ano ko sa dagway. Kita ka. Ang kanang inyong tinod na Jesus gilansang nas cross. Natural. Kaya, ugay lang, huwag magpagkatao, di mo na malansang. Nya kanang false Jesus gilansang ko na cross. Karoon ako kudumog ni mo, na Di i-prosesas. di man na gilansang bas cross. Hindi, ha? Huwag ko magpaparogan ng prosesas. Ikaw mo Di nagpaparog. ikaw eh. Ikaw mo nagpaparog! Mr. Monitor, Pero, your question Si is... Jesus Satanas pamina sa Ano mo lagi? ang ikaw tamingon nagka-false Jesus dahil sa kalihay mo ka. So, ano yung libro mo? Ang iyang ipasabot kanina, kanang Jesus, imo ko na. Oo. Kanya, iyang gipakita nga, mo na yung false Jesus niya. Mga ganaw na. Ano, prosesas. Oh, pero wala ko siya, ang iyang ipabarog na Okay. supak siya ng false Jesus. Okay. Negative man siya. Kanang false Jesus gilansang nag-cross o wala? Tubag. Dili lagi na brogan na simbahan ko ano yung prosesas. O true Si Jesus. Isaw lagi nimo. Katubag. Ang true Jesus. Wala na. Okay, wag ka katubag ha. So, kung ba naman yung ministan ako, magbabarog ka na. Mr. Monitor, wala ka magbabarog ka na. Lai pangutana. Wala lagi ko ikon. Leng, mo ta. Baka ni ka katubag ato mo dili ka wala mo katubag. Ah, lai pangutana. Yung pangutana. Lain mo pangutana. Lain ako pangutana. Ingon magaganya nga sa una gasuroy-suroy si Jesus na ngayon masakiton. Unsa man tong gasuroy-suroy sa una? Unsa may nga niya? Jesus o Yeshua? Katong gasuroy-suroy ba nga?
patindugo niya masakriton. Jesus to, Jesus. Sa mga Biblia ito may pirmahan. Tubag! Ano basahan lagi? Ito basahan, Mr. Victor, ha? Biblia man itong basihanan. Lucas 8:38-39. Oo ka na. Ito basahan kay Biblia. Kay Sunday kini Biblia ramin kanina. Ya, dili na pirmahan na to kung dili na basahan. Dito na lang, kailangan ng oras. Pagdon man. Oras. O isubila nila sa mga nakakita sa unsang bagihan na luwas ang giyawaan. O gihanyo siya sa tibuok anon nga gikan sa kasikbit nga napit sa mga Kristiyanon aron mobiya siya kanila. Ang gigamhan sila sa dakong kahadlok sa Lucas 8:38-39. O mo ni Jesus ang gigamit yun, ngalan yun. Jesus na lang? Jesus na lang. Muna pagdating, Mr. Enrico, Kabag na. wala ka tubag kayo. Jesus na lang yun. Lagi. Sa ato pa, lakaw-lakaw siya sa ulilan sa una. Jesus siya ngalan, tubag. Semua lagi no. Paminaw. Paminaw, tubag. Paminaw lagi. Sa kanakanan, historically speaking, ato dito sa aya, Jesus. ang hala niya kay, wak may binisayad do, Yeshua man siya. Yeshua man siya. Dito ko ba ng utana? Ang hala niya, Jesus, sa kami ni saya. Sa kami mong sakto, ano? Basta na tubag na. O, kapo. Gapo ang pagkatubag. Gapo. Hindi kayo Yeshua rin. Okay. Sa ato pa, mingon po ka. Di ay Latin bulgatan ako. Jesus na ni dire. Pamutan na. Di ba Jesus na din, no? Yes or no? Latin bulgatan, Jesus na din, no? Tural, Catholic Bible ko na. Lahi pamutan na. Unsang tuiga kanang Latin bulgatan. Musa ito, iga? Ah. Doon na pa si mong Biblia, no? Unsang tuiga? 8:15 dito. Okay, 10. Oo. Ito. Duway rin. Panahon ni isa pa nila sa panahon ni Jerome, unsang tuiga? Jerome Ronnie Pike. Brandon Pike. Ide. Ide, ano lumini? Sunod pa ko na. So pa pala, dili ba? Na wa pa gani sa itlog si Jerome. Hagbay raman ni nga sa Holy Land. Wala gid suri-suri nga Jesus kay matupan ninyo Yeshua mo tong suri-suri do, dili ba? Yes or no? Nagsuro-suro lang lang nakita dito na ka. Nalipo na! Philosophical daw yun. Philosophical yan ang pagkakataon. Sabi mo, utanan mo. Dili ba? Nga sa panahon pagbangayon nagmasakiton, Yeshua tong ngalan sa taong kasurusur, dili Jesus, dili ba? Yes or no? Tuba. Yes or no? Kaya itong debate, Biblia mag-referensya. Kung sa mga translation, Jesus Yes Christ, or no ba? Yesu Kristo, sa original Yeshua, Masyak, dahan translated. Okay. Agang languages. Okay na. Kubaro na. Okay na. Pero dili kayo mag-apos sa usan ng pinulungan. Okay na. Okay na ha? Oo, dili mag-apos. Karon. Karon. Kaya ang mga Hudiyo, May modestas. ha? Ang mga Hudiyo, gilansang ang manluluwas, sumamas ilang balaw, di ba? Ilansang siya, nami balaw, ilansang siya. Niya. Oh, tama. Miingon man ka, nga kana si Jesus, gilansang sa cross, di ba? Oo. Di ba, di ba? Niya, so pakatanan mo. Oh. Makabasa ka sa Old Testament, nga dihay, bisag usa na lang nga dalansang sa cross siya. Kay kana si Jesus ni mo, gihukman na sumas balaod, mga Hudiyo. Nasuman. Nonsense ang pangutana. Mr. Brito. Old Testament, wakas Kristo. Ano nung utana na ka? Your question is nonsense. Way unod. Dili ba? Nagtanong kung sino tinahagbay na Ayaw, komentaryo na rin. Nabay mo. Purmahin niya ang siso sa Nabay mo mga siya. purba. Pribahan daw eh. Ano na ba na? Dapat ako. Wala ka kabantay. Huwag mo mabasa ng puro sisos mo to. Wala ka kabantay. Puro sisos to. Kung ibasa tayo mong ibis na yung mamao. Umo lagi oh. Mamao ra. Karon. Ili na mao. Matana. Utana. Madang buka. Tana ha. Umutana ka na bukas. Oo. Naamay mga encyclopedia. Nagaingon. Nagtanang Jesus o Kristo lulo na cross. Namakat ang mga encyclopedia o nagsulti sila. Diba? Mr. Monitor, what ang topic cross? Ang topic Jesus is Satanas. Dili man Wala tayong debate na yan. Dili. Malakbit na Dili, malapit Malapit na rin, guys. Jesus of idea. Balik-balik. Kasi mo, nahibaw na ka.
Muna ta magkibati lain. Human na lagi. Kung malakbitan man siya. Pangutana na, wala pa mahuman. Wala bitang ni. Ha? Mo di ka. Ano mo Pangutana? At sa tumay, di ka katubag. Gusto na yung pangutana. Dili. Hindi na sindros topic. Dili. Sumasalat na si Bang, hindi mo sa tima. Pag-ingon nimo nga, kung dunay magwali, ako lang ni kuanon kay murag magkaingon na sa Tino ba? Kung dunay magwali nga kanang lahi ang giwali dinis bisdak radio, kutlo magag Bible, nay bisdak radio Bible wala. Ha, sintido ka mon. Naam na rin sa radyo. Asa mo sa kibati? Katulik ko man ni Naam na rin sa radyo. Wala ni. Wala man na. Di, Ako di, ba? ano yan? Garasya ano sa iso. Sumali, ano ba? Kaya nagbasa ka, amin na sa, nakurat mo ko, kaya nabasa ka bersikulo, pag ingon mo, kung dunay mo anay magwalit lahi, dinis na radio mo yun. Oh, kurat mo ko. Ano yan, Biblia na itong iba siya na eh. Niingon Referensya man. Niingon bitaw ka. Ano may referensya? Niingon ka, ganyan. Lagi. Ikot lo. Yeah, ito ang pirman, Biblia na referensya. Ito pa. Laro na sa. Laro na. Galing bisa ka radio wala hindi. Isa lo. Kami na sa. Referensya. Referensya lagi na. Pamina sa. Referensya. Bersikulo, imong ikutlok ni nga. Lagi. Ako, isuwat ganin ako. Ilim ka mamina mo, eh, pang matasan ng Rigo Ramen. O di ikaw, minaw ka. Ay, ilim na akong katalang ko. Tumag din mag-explicar mo. Sige, sige. Ang dalas siya ono sa isotso, bisa kang hilpon na naugigas langit, magwalik na diri sa Bisag Ridyo, ipatunglo, wa pa laing katma na riguramin man. O nga, Biblia mag-referensya. Ang referensya, kaming Bisag Ridyo. Tama referensya ni mo, hanay bisdak. O nga, ang Biblia, punta dalas siya ono sa isotso. Asa bisdak na niya? Asa referensya na niya? Ang mo na bisdak na ano? Mo na gina, makaingon mo na. Ikaw ko, may kaya mo palusod, makaingon ng mga kulit ko ba, lang na iba sa Biblia. No, ati na no? Basta mag-aral. Imo-imo na. Muna imong gingon. Muna imong gingon kaniya. Nga po. Sana. Di ba niingon magagaya? Di ba niingon magagaya? Kanang Pauls, kanang karamin. Pauls, idea na. Nara siya una-una. Pangutana. Mo, pangutana. Katong imong ipanulti kaniya, imo ra buto mo una-una. Ay, idea ra to ninyo no? Dino dito. Gracias no sa isang Biblia. Unya, ang referensya dala. Ayun na. Bisag Ridyo. Kining bakakol, kusog ang mga Ayaw tao. komentaryo. Matanda. Wala ko gana. O gani. O di pangutana nga na booking na ka. Wala Bisag Ridyo. Laing mga kuan. Pila na yung oras ya? Maybe na? 9 minutes na. 9 minutes, so gamay na lang, usa na lang siguro ka pangutana. Oh. Doa. Kining pag-ingon nga dito sa Holy Land, Yiswa siya. But outside of the Holy Land, gawas na. It became a different story as the good news spread. Tinood dili. Muna nga, sa tubag ng saktong pangatanungan na nga ang original na ngalan ni Jesus Christ, huwag dadala Biblia sa dito sa Jerusalem, sabi siya, Isya Misika sa Aramaic. Ang Hebreo sunod, Yiso Hamasyak. Na nag-una, Yiso Kristo sa Griego, Yiso Christum sa Latin, Jesus Christ. Pareho na nag-meaning. Mao ang kahulugan. Okay. Mao na, asa may sa tanas na. Okay. Nga sakto, okay mo ka. Di ba daw? Dili okay, mabuking ni ron. Oo. Jesus, Yiswa, maura na. Aramaic pa. Oh, kumana Time. Okay. Aramaic. Time na tayo. Wala. Ay, karon. Last na karibatan. Si Ribatalo na. Oh, ikaw. 3 minutes ha? Ah, 3 minutes? 3 minutes na. Anya, mga kaigsunan, arin na ta sa rebuttal portion. Ang unang rebuttal, katong negative side, mao si Brad AYD. Ang negative, may unang mo rebuttal niya, human, ikaduha si Brad Ramin. Wala na niya siya pangutana, Wala. puros na niya siya. Kanang, close na rin eh. sige. Itong oras, time starts now. Salamat yun, Mr. Monitor Brad GQ niya Rodrigo Ramen. Pero ito recognize ang business ng President Brad Adam Ampere, Joy Brad GQ. 3 minutos, ha? 3 minutos. So, nining latugi ang mga kaigsunan. Tataw, klaro kayo nga si Rodrigo Ramen, wag yung kapabarog siya, kapabarog. Sa una namang round, nalintuan na ito pinanggangat pa
nga naman nga ang iyang ipahayag nga Hesus nga Satanas, false Jesus to, dara, wasa ka nagyandaman ko na siya da. False Jesus, ano akong ibasa kanina, if you are following this false Jesus, though I let you know his real name is Satan. Satan nga siya kay ulo sa mga Isos. Pero ang Isos nga tinuod, may glansa sa cross, 1:19-20, dili na Satanas, kay Satanas, ihingin lang ganin niya, kaaway ko na Satanas ko. Kaya, walang kahimo niya. O niya, Satan is always loser. Jesus Christ is Lord. If you believe that, amen. No. Jesus Christ, Ginoo. Satan is always loser. Dili Ginoo si Satanas. Wala nga pilde yun ang yawa. Muna nga ining lantugia may gani mubo ng rebuttal 3 minutes mga kaigsunan si Rodrigo Ramin ngayang mga dokumento iya rin yung personal interpretation iya na kagalingong pagsabot o I have so many questions. My friend Rodrigo Ramin could never answer. Pero mutubag siya, pero sahay, mutubag siyang walay mabasa, Jesus is Satan. Pero taparong nga bibig na prinsya, na mabasa, pero false, Jesus ang ibasa mo sa. Wala, kakanan ng mga kaigsunan. So, nining mga ibatiha mga kaigsunan, ang alam sa itong mga kaigsunan, na mga viewers, nga kini si Jesus nga matuod ni Diyos, muna ang Diyos sa Iglesia Katolika Romana nga matuod. Isa kubaron pa ni, gikan sa Griego, Latin, Hebreo, o Aramaic, wa mo sabi ang kahuglugan. Siya kaya po'y manuluwas. Kaya hindi ari niya na sa kalibutan ang makasalaman. Apel sa Rodrigo Ramin. Pagkari, sa Mateo 9:13, I did not come to call righteous but sinners and repentance. Bini bukay, Jesus id pecatores. Ya, 1 Timoteo 1:15, Christ Jesus came to this world to save sinners. Ya, sa Lucas 6:18, nahagbong si Satanas sa yuta, sa maskilat. Si Jesus to, dito, sa pagkaparehagi, away mo ni. Ang bata-bata rin kiso si Michael Arcangel ikaw, busan sa Riguramen, wag yung kapabarok sining pabarugan di batiha. Loy kayo paminaon. So, nagtuo ko sa Riguramen nga nakabarok sa iyang nagkada, pero di ay, nagdala siya kung na, nagko kayo, pero sa akong mga tos examen, kilampur na siya sa balod sa kamaturan, sama siya sa dagat nga wag yung kadaguan nga sabdo sa may bayan. Ya, mana ang rebuttal ni Brad Iwede o ganita sa katapusan nga musulti si Brad Ramin sa iyang rebuttal portion. Our time starts now. Ganiha, kung nakabantay mo, katulad ang giluros na ko siya pangutana nga kung sa magining. May una ini ang Yeshua, Jesus katulad ko lakaw. Ingon siya, originally Yeshua. Ingon siya ganiha. Sa pagbalik ko na to, tinood na, mabitaw sa ilang Catholic Digest, mingon diri nga, back outside of the Holy Land. Pagdawas na bagikan to sa Israel, it became a different story as the good news spread. Lahi na. Nga naman. Kaya, ugalit lang sa mga Hudiyo, usap sinihuba, mga Hudiyo nga mga Messianic, pilmiruan na sa dito pahulilan, Yeshua yangan, nagilansan siya sa posting at kahit, ay, ginunitan ako. Pag-abot pa dito sa kagriguhan ng kalibutan o kining Roma, gadupa naman, kurus na ako, na nga ako siyang hingnan nga. Katong ikutlo bitaw nako ikaduhang Korinto 11:4 niya Luxos 3:15 lahi nga Yeshua nga mo Satanas ini kalahi na so lahi na ang Yeshua natural mao na siya si Satanas mo bitaw ko ingon ko nga inirabang maka simba tao mini na imitasyon na nga manluluwas automatic ra ba na nga si Yahweh o si Satanas na ang atong tanang nasimba. Salmo 106, 36 o 37. Huwag mingalagad sa ilang mga Diyos-Diyos.
nga nahimong litag alang kanila. Oo, gihalad nila ang ilang mga anak na lalaki ug ang ilang mga anak na babae ngadtos mga yawa. Kasi pango si yawa, do sino ibe? Satanas nga mao ang yawa. Mao na nga ang nagtuo siya nga ang pinakakusog ko niya ang pangutana naabay mabasa nga si Jesus Satanas. Mo na to ganyan kabantay mo sa nawas kamera ninyo gitapad gyud ako ang Biblia. Gitapad ako ang Biblia kana lang 14-12 daan sa Isaias mingon diya nga Lucifer, unsay meaning sa Lucifer? Mahayag nga adlaw or mahayag nga bituon. Nganong nahulog ka man. Unya ni sa encyclopedia. Ang encyclopedia kayon diri. Christ, the Son of Righteousness. In Collier's Encyclopedia, Volume 21, page 632. Si Kristo ang adlaw sa pagkamatang. Adlaw ba nga saan? Muna si Lucifer. Kung mahimo na siyang dili na laksot ka ng sana. Gwapo na. Gwapo na. O mana, gamaskara siya. Yakini si EYD. Kung nakasako pagid siya, pag-ingon pa nako nga kanang gamaskara siya. So, di ka mangita og balik ko nimo nang mabasa litra ko lang, akong gipugos. Gipugos mo kaniya. Akong gitapa na. Katong ganiha. Mao na nga ang burden of proof ako. Ang tima ako, ang burden of proof ako. Napabarok ba na ako? 10 seconds. Napabarok ba na ako? Napabarok ko. Yakini lang si EYD. Pirtik ko sugang maka. Naog ko na diri, magwala na bisdak radyo. Mo, gipatuo pa niya nga na bersikulo. Ayoy. Time. O din mga igala na tapos ang ilang debate sa tema si Jesus Christ mao gyud si Satanas. O salamat. Nya, sa ba natay mga Sabi oras. natay mga Pangutana? forum. Kitsa itong mungutana, i-address lang ninyo, asa ninyo, ipangutana. Kung doon na yung mungutana dyan, ito Yung mungutana dyan? Di mo ba? Sino mo na? Patuyang orang patikuka na. Uy naman diri. Bigana rin. Imong nangkuhan. Okay. Imong nasa Polis ka na? Oo, lambat ka na kay Jesus God. Ako, mungutana. Okay, sir. Ganito, sir. Mga oras. Oh. Lalaya mo man. Mungutana ko nito ni Brother Men. Ining gilansang sa cross o gilansang dito sa gingon nga kanang pusti. Oh. Ay lain ba ni sila o dili? Ano yung ni? Araw masabtan ka ha? Ibutang tala na ang aktor sa Sugilan si Fernando Po Jr. Anong lang na to? Mo jud ay aktual pa. Karon kay sa dihang ibalita na atos kalibutan nga kuyaw kani si Fernando Po Jr. Si Lito Lapid may nung i-iris man nila nga ni Fernando Po Jr. Lito Lapid di man ni sod. Peti si kata ng Lito Lapid hinon kay siya tumay murag ingana ba ang style. Nga ang hiswa hamas sa katinog ilansang sa posting nga kahoy na usog mo bitaw ni sa inyong kuha nga sa inyong katong ikutlo na kumingon siya nga na usog. Lagi, ang pangutana nako, kining gilansang sa cross o kining gilansang sa kahoy, maura ba ni ang ngaray nagkalain o lain na gini? Yan tubag. Lain na kayo, bisa pagtanaw ang litrato, sa so, kamera ni katuwa mo. Sa iswa pa siya, gilansang nga punpun ng kamot. Pag-abot pa ito sa rumba kay gihimo man nila ang Jesus Kristos mo Latin. Jesus Kristos kinat sila. Gadupa naman. So, makaingon dito ang nalahi. Sa ito pa kalahi man. Lahi, iswa mo ito. Para ni mo kay lahi man. Unya na man nabasa sa Biblia nga giluwas na pinaagi sa kamatayon dito sa cross. Karon si Satanas di ay may nagluwas na to o si Jesus Kristo. Si Satanas mo ay nagluwas na to kay cross may ingon dito nga giluwas ta pinaagi sa kamatayon niya ngadto sa cross. Kaya si Satanas magani ka nang nasa cross ang pangutana. Si Satanas ba yung nagluwas na to o si Jesus? Niyang tubag. Mura to sa katong Pilmiro ba, di ba niyong hunga?
Sa Pilmero, Ah. si Fernando, di ba? Gigamit ko rin, si Fernando mo'y galuwa sa mga patay sila tanan. Ah. Ang mga kontra. Sus, pagbalita pa na kay giluwas tang litulapid. Murang nga na ba? Pakisura ba? Ito. Si Iswa na ito. Ito ba? Kaya, kada si Isus mo na litulapid, di na mao. Lagi sa ato pa de, katong tos cross niya. Mo na tigingan ang lahat lagi usap pero ang tinuod na yato si Jesus to. Dili Yeswa to. Oh, si Yeswa. Si Fernando po ba? Sa Fernando po ba? Ay, parang yan ba? Fernando po mo na Yeswa. Di mo kita luwasa sa cross o sa poste. Posting kahoy. Poste taka, poste Ah, ka. may mabasa sa mga Hebro. Ano yun? Nidawat naman ko ng mga Hebro. Mga nadaghan naman ko mga Hudiyo nagmisaya ni Ron. Ang inagib. Nagin sila kopya na. Okay, Istaka na ang ilang igamit. Kining Istaka. poste o kining cross. Dungan ni sila o lain-lain ni pizza kami kining kiwa kay ang Yeshua dito sa kahoy o na si Jesus dito sa cross. Hay may unani gadungan ni o iwit ra kay ang kahoy. O kanang Cross. cross. O iwit ra kay. Kana galing inyong nganong nahimo ng Hesus giingon man dire sa bisan diri sa The Grolier International Dictionary. In the name of Jesus, mingon man dire oh. In Lit Latin, Jesus or Jesus. From Greek, Isus or Jesus. From Hebrew, Yeshua. Una ginang Yeshua. Kay Hebrewanon man to siya, Hudiyo man to siya, una gito siya. Una siya ba? Una ginang Yeshua. Mabita na nga. Pag ingon pa nga dito, pag abot na dito sa Roma, uy, gadlupa naman. Yan na Isus pa dyan, na Isus pa dyan. Muna ibuot na ko ipalusot. Sa to pa duha Kaya gyud ko, for duha gyud ni Jesus. clarification man ako ha. Duha gyud ni. Duha gyud ni. Duha gyud ni gilansang. O Ay, gilansang og ang wa gilansang katong mukha na pang dyan ako. katong sa poste. Duha gyud ni lain-lain niya. Lain-lain ni sila. Ang O kanang na ang usa nga istorya na kato Diyos Fernando po or Yesua. Muto siya pag amo diri kay nisikat naman si Lito Lapid, mis kay si Fernando po ngilig pistola. Pistola ay buta ayaw lang na ngilig sa pistola. Pag amo dito sa Lito Lapid na kay masinda na kay gina. Murag ina ba? Murag inguna na lang na to ba? Ina na to makasabot ang mga tao. Yung pasabot. Oo. Ang pamatan. Lahi na gyud. Lahi na. Lahi na gyud. Kaya ako, Duha gyud ni gipatay ako sa gipatay sa poste ako sa gipatay sa cross. Duha gyud ni sila. Dili. Usa ray hitabo, usa ray ipatay. Ang aming sikat fake news. Si Lito Lapid nga si Fernando po dato, si Yesua dato. Mo ni sikat ang katong fake news. Mo ni sikat. Usa na nga sikat ang fake Ang news. ano lagi di mo na usab. Kay ang Asang bayhon, nga og bayhon. duha lagi di ay duha ni na Yeshua nasa Jesus. Duha ni Kay Yesua kay sa inyong basahan ni Yesua dala. Ang inyong basahan nag-ingon nga original Yesua dala. Kanang Yesua tumutumo na. Yesua gina mo gina makita tong mga Yesua. kaluwasan. Ya, lahi gani siya o katong namatay dito sa cross, lahi ni siya. Kanang palakaw na palusot na ng cross. Palusot na siya kay si Constantine, magsisimba ba itong cross kay ang simbolo sa magsisimbang adlaw. Mitray si man tungguan, religion ni Constantine sa una. Sa ito kanang Jesus mo gis tanas. Nausod naman siya, mo may gingos kuan na. Nausod na gani, mapiki na gani nga Diyos or Diyos na siya, automatic na wadto na sa tanas ng pagkabuha. Kanang si Jesus tanas na Mahon bitaw na kalusot na ko. sa gi tintar siya ni Satanas. Hay may Satanas ani. Kining nagtintar o kining gitintar. Di, Yesua na siya ng God. Ang itinta lang na si Yesua. Na kanang Yesua, gimo mang Hesus. Si Fernando po ba, gimo man ito lapit. Muna si Satanas, Poros na ni Dili. Satanas, kining Jesus. Satanas man niya katong gibadlong o katong iyang di ko andha gatintal niya si Satanas man to anya siya nemo mga Satanas natakdan na siya atong kuan. Dili, gani mo gani. Gitakod Ingani mo gani, ang tinudod na sila na Yesua, may itintal ni Satan. Itintal siya.
Nag-iusog na Jesus. Giusog man ako na so kilala niya. Sa Jesus wa. Ang mabasa niya si Jesus na si Satanas. Okay. Pero sa original na Jesus. Translate Satanas na mo niya. Wala niya, kato sa tanas, nagpabilis tanas. Kunya si Jesus, nahimo na sa tanas. Wala niya, libog nila na. Doon na sa tanas. Dili. Libog nila. Ay, Kung magkang sa dagan tanas. ng mga yawa ko. Kato si Jesus, nahimo sa tanas. Kunya si Satanas, nagpabilis sa tanas. Sa ito pa, doon na ka sa tanas, ang nahimo sa tanas, o ang sa tanas nga, huwag mausap ko. Mapita to na yung ganiya sa ikadwa Korinto 11, 13-15, dili ikatinga kay kining mga hinanib sa Satanas, nagmaskara. Ultimo po si Satanas, nagmaskara nga anghel sa kaya. Nagmaskara mo na, dikoy ba, dikoy. Mo to nga, nagpa Jesus na yun, pero na ang actually Satanas na. Gipulihan na ni Lito Lapid. Imbis kasi Fernando po, Lito Lapid na isika. Murag yan ba? Aron daw. Dili man nakatawanan doon. Kung na siya ka ng murabag ato lang i-compare para dali masabtan. Oh, mo na sa amo. So kami pabili jud mis original kay kanang original urig na. Bisa original pa. Ang unay founder sa Yeshua masag si Roman Catholic. Tungod sa nga, tingali. Oh, siya kanang Jesus, Roman Catholic. Oh, tinunda. Yeshua masag. Dili. Oh, ato na itong kumatan na ni Brad, no? Dawat na ito na kumatan. Sige. Kumatan na Brad. Oh, Yakoban. Dire. Alive na neno. Unya ako. Ay, so, balaki sa tubang kani. Balaki check. Kini for clarification na ni siya, kay murag galibog ang mga audience karon nga naminaw sa internet. Pila ka book gilansang kay doon naman ay yalan nga duha, isa masya ko sa Jesus Christ. Niya, matupasa sa akong amigo nga, sister na sa gilang si Jesus Christ. Yakoban. Nasa yung uban mo yung nga, lahit na gina, lahit. Ina ko ang nag-mission. Ano sa aman dahil ang birthday ni Jesus Christ? Ha? Ano sa kung sa adlaw ang birthday ba, ni Jesus Christ, aron maklarify kung unsay kalainan nila. Birthday ba? Birthday ni Jesus Christ. Okay. Sa to sa tanas, nasa birthday ni Satanas. Okay, hindi tipain na Ang mga obispo ni bahayag ng simbahan Katoliko sa Our Catholic Faith Manual Religion nga the birthday of the Messiah December 25, the nativity. So, December 25 ang tawhan ni Ang Jesus. simbahan mo ni bahayag na. Klaro, ug tataw na kaayo ang identity sa iyang birthday. Kay si Jesus Hamasya, sumala pa sa Bible, katong sa Bible, katong sa Mga company Bible. Companion Bible, appendix page 159, nga natao si Yeshua, September 29. Kunya si Jesus Christ, December 25. So, ang clarification of identity, dahil sila nga katao, duha na sila katao. Bulong sa Diyos na imong gibasa. Appendix mo the word of God. O, sa Tinuod na. lain ng Bible na siya. Dili ito Biblia ang ibasa kaya Biblia appendix. to. Di ang Biblia. Ang December 25 ka di mo po Bible. Dili. Ay. Sa Bible, December 25. O sa Lain sa nang debate. Tuganan di ka. Katoliko ka balik. ay katuloy kong balik. Di ba? Tapos komentary niyo yung gibutang. Di ba kung gusto ka? Wala man sa gawa mag-bersikulo na ko. Ako ka kabasa. Ayun ang Biblia ko. Oy, Malaki. So, malahay na ang identity. Ayan ka appendix yung ibasa brad. Dito tinuod dito pulong sa Bible to, Diyos. kung Dili lagi Biblia na outside sa bersikulo. Ang punto tinang bersikulo gani. Ang bersikulo, ang Biblia ano na sa bersikulo inspired by God? Bible to siya. Appendix mo yung ingon. Bagay, kumpanya yung Bible na sa appendix. Sa katong basin ko na. Yan mo, bersikulo Ano na ba sa sa imo. iyo? Ibasa ng Biblia, nilakot mo. December 25. Dili mo na Biblia ang kuhan. Hindi, ako yung mutan ko na. Wata na, sige. Kaya ang gusto nga natawa ni Kristo katong September 25, kanang September yun. September. Ang dili tinuod katong December 25. Tinood na, wala. Hay may tinuod ka na. Hiswa na, hiswa. Dili. Tanang giingon yung mga Disyembre 25 nga dili ko
babasa sa Biblia, Sayop na. wala si Jesus Christ. Okay, matod pa nimo. Oh, nya. Sa amo apo sa mga Hudyo, Oh, Isu Hamasya, oh. mo po na sa ang natawhan niya lahi dili Disyembre 25 kundi September 29. September by So, Televi. lahi ang identity sa duha. Oh, Duha ang ginansang, ang usa ginansang sa cross, ang usa ginansang sa istaka, pusti, ulutahan ba? sa katatag. So, September. duha ka tao ang gilansang. Ah. So, dili na pareha, lahi yun. Huwag yun magdungan. Latsang. Wala pagdungan. Dili usa ka gilan sang anak pero mo lagi gipulihan mo man. Usa gila sa katulong nga. Check ni si Ramin sa puli-puli nga. Wa man lagi. Adun na ikahulugan mga native dialect ba. Hmm. Mga lain ang pwede ta magagamit yung gisuwa dere. Pwede ka po Latin ug Griego. Wa na pugis Ginoo. Di kay kanagong kuan Yeshua ang anghel mong igada ana ang hinatag mo ra sa mga ngito na sa Mateo 1:20-21 niya Lucas 2:21 tanawa di ba ang anghel igata na mo na Yeshua ya kay kanang dire sa imong ipulihan na lagi mo na bitaw Wa mo kay katungod mo basa dere. how Yeshua become Jesus giunsa ano ang Yeshua na mo mag Jesus man ang Jesus na magbasa dire kay Wa bitaw nga. ano mang giuso bang Yeshua Anga, lagi. oh Anga, Yeshua anga. si Fernando Pula ginahimong lito lapid nga na ba Ay, kuan sa Sabanista, dili ni ba si Rewel Carillo Sullivan Tabasawon. Na walay klaro gyud ning iyahang theology ni Ramin. Una rana niya sa kusina kadtong napasmo siya mayo unta mosulti ka anaang mga butang kang supported ka og mga theologians unbox mo da mo tayo mo pa Bisa na ito ba gara atake na nako sige atake unsa na sa barista sige reveal Oh. barista mo lagi ni ani maguneo kining sa barista nagpasabat-sabat sila pamina ha nagpasabat-sabat sila o lagi sabat dapat Yeshua mo kay mo Hudiyo man ang sabat wa may ang original di man isdi kasi nagtuo mo nga ang original sabat isdi Hudiyo ta mo nga no pa Jesus man mo nga kanang mga Jesus kini mga kuan ba sa Batista ba basta Jesus na ni pagina ha basta Jesus na ni ang ilang gila ng aloy ka pawalay sandi nganong nag sabat-sabat man mo nga dera Robe dera sandi kana dera gingon dire nga laban is katoliko dai Dari, okay, puro mga Jesus, man laban, hari lang ko. laban kana mo kana sandi nang Mau lagi, Sige. kana sila nagpa-Jesus, yang anong sabat? sige Nga, ang basta Jesus na di man na sabat ko na nga. Okay. Insay, Julius Encyclopedia Volume 21, page 632, mingon dire the resurrection of Christ, the Son of Righteousness, si Kristo kuno at adlaw sa pagkamatarong. Tanawa ko siya ilang gipili, kay adlaw mo siya. Tanawa sa matod sa Hubos, Tertullian declared that Christian mid-Sunday. Nganong Christian man? Kay ba ko sa meaning sa Christian? Followers of Christ. Followers of Christ. Kay Kuros man. Kuros bitaw na. Mid-Sunday, a day of joy, but for other reasons than to adore the sun. Nganong Sunday, Domingo ilang ipili. Kay gasimba sila sa adlaw. Ikaw, kasimba man ka sa dinood nga. Yan, nagpasabat-sabat ka. Ayun ta si Babaw, the early Christians, katubang Messianic, had first adopted the Jewish 7-day week now with its numbered weekdays. But the close of the 3rd century, the planetary week in the 4th and 5th centuries, the pagan calendar names had become general in Western Christendom, motong Catholicism. As noted above, during the same period, the spread of Oriental solar religions, kanabang kasimbag adlaw, had led in Rome to the designation of the day of the sun as the first day of the planetary week. Walang Domingo ilang ipili nga naman. Kaya kana si Kristo adlaw man sa pagkamatarong. Domingo yun na naman, day of the sun, Sunday. Adlaw sa adlaw mo na minig, Sunday. Adlaw sa adlaw. Kaya kamo, anong ka? Kamu ba? Ikaw, kan ba? Ano Rewel. Rewel. Sabat-sabat ka.
Kapag yung Hudiyo ka, niya, Jesus, dapat Jesus, Sunday yun mo. Parang nila, ano ba, ha? Jesus man sila, Sunday yun. Ilagi ng ibarugan. Ikaw, pa Jesus, kaya pasabat-sabat. Yeswa mo ng sabat, no? Sa to pa, kasama mo si... Oo. Si... Oh, ingat mo, ginapas mo ko, ikaw. Tapos na sa gawas niya. Sa debate kita. Sabat, Debate ko. Tapos na siya sa gawas. pasabat-sabat, kipir. Kaya yan, ibirahan na, lain mo. Ya, Akong gipangayo, iyag-yag niya lagi ang mga theologians nga nag-support sa iyang claim. Pataka, raman, lagi na. Lagi, may pang mental na. Mental ka, nagyaw. ang pataka, Brad. Minaw, Brad. So lang natin mo, Brad. Ayaw, Brad. Ang pataka, pareho nimo, nga wala ka ebidensya. Galaway-laway lang ka. Ako, kadaghan na ni, ang tungod sa kabukaan ng libro kong galon, pagsirukan na lang na ko ang uban niya, katong importante kayo, mo, ikipadana ko, kay bugat man, o kurutog baga, di man masuot sa iyo ka ba? Muingon ka! Mapakaka ko ka! Hunahuna ka na ko! Ikaw! Hamayin mo, be! Isang araw lang kapag wala imo! Ikaw, maimo mo na huna, napas mo! Birahan ako na siya, pero birahan mo niya, napas mo ko. May napas mo nga, piti daghana ako. Kung napas mo, ikaw may napas mo, wakata mo. Kubak. Wala di oras, alasing 5 minutes lang. 5 minutes lang. Amerikan na. Ya. Sige, 5 minutes, sige. Wala ka na ba? Ako si Ruel, si Kione. Salamat kayo mga brothers and sisters, sa mga viewers, Ruel, o mga akong mangya, uban pa diha mga kuhan. Viewers. Viewers sa Ijibol, sa Tulog Pitiber, Relio Manero, mga San Fernando, mga Sibde, uban pa mga si DJ Irwin, salamatan na to. O si uban pa. O ihatang ni Rodrigo Romen siyang panimilit sa mga nananaw. Ganiha, mingon ko nga, pasaylo ako kay sakit mo ko ningon na tinood na niya ako kanang mobitang yung hawa ko na sa ako na ha wa mo na ko dala pero og nadaha mo di inyo na nang discarte yung kaluwasan tagsam ta kaluwasan basta kay ako di na jud ko mobalik kanang Hesus ari jud ko si Iswa kay ngano man bisag usaon na siya tutuali ang original nyo na Iswa nya katong gilansang sa posting nga kahoy di lang ko anang imitasyon mura gina ako niya pasaylo ako nakapasakit ko basta kay di ko gustong imitasyon para sa kanang bulawan ba kung mahimo dili-plated kanang original do nga rilo bulawan dili-plated mo na akong gusto ingana lang ko mura na ako sorry kayo nga napasakitan ng inyong kasing-kasing. Ikaw, Jikyo. Salamat, Brother Mel. Anya, Kung ano ako ulit ba, eh? si Kuhan, taga Lapu-Lapu, kasi nga na niya. Ha? Brad Nick, sana ka gusto din amigo ni DJ Erwin o si DJ Kiki. Si Kuhan. Direkto. Ya, mga kaisanan, wanang kita igong panahon, anya ato na lang kining tapuson sa kamubo nga pagampo sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langitan mo nga mahan, salamat kayo sa mga grasyang gipambit o ilabi na kayo sa mga gasas kinabuhi yung gihatag ka namo. Tabangi kami nga sa mong pagpamalandong o pagpatalingog sa mong mga pulong. Amo kininasabtan, among napuyan, o among napaambit sa uban. Kinitanan Ginoo ang kinigihala diya kanimo sa ngalan ni si Kristo, imong anak, among Dios, uban sa pangapang sa mga Birhen. O sa mga anghel o mga santo sa langit. Amen. Sa ngalan samahan sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. May hapon. O, again, salamat.